Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa maskutaran karon nga buntaga mga higala. Dakbayan sa Talisay nitala sa labing unang kaso sa monkeypox. Straight to the point. Bida ni mga higala lain na po ning problema nato mga kaigsunan, no? Og matod pa mga kaigalaan na matay ang pasyente apan giklaro ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga lain ang hinungdan sa kamatayon ni ini og dili kadtong impact. Straight to the point. Pero unang nakonfirmar matod pa, unang natala matod pa. Dili ni confirmation gyud pa, indaken, no? Kay kinini ang dunay namatyan pero dili man ang namatyan kini maong monkeypox, pero natala diha mga higala, no? Ato ni tagag pagtagad kay porbida. So careful ta, no? Kay ni anapod ni mga higala in taong problema mga sukid tigpaminaw. Nautunta nga makakita mga higala og panagang ang ato mga eksperto sa blabot ini mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu gipahibaw sa ilang City Health Office nga ang tulo ka mga suspected nga kaso sa Mpox na matud-an nga negatibo kini sa maong virus. Straight to the point. Og sa dakbayan sa Mandawi dunay usa ka pasyente usab nga gumonitor nila karon. Samtang gipaabot usab ang resulta sa confirmatory test gikan sa Research Institute for Tropical Medicine kon RITM didto sa Kauluhan. Straight to the Mas point. mayo po unta kini ani nga mga laboratory examinations nginani nga klase mahigala. Paspas unta mao man itong problema kanadto sa COVID sad mahigala bidan dugaya pa kaayo mga kaigalaan sa resulta. So karon careful ta kay ni ana po ning maong problema mga sukid tigpaminaw. Mga lokal nga mga kagamhanan dinhi sa Sugbo iyahay na og pagpagawas og mga advisory nga mag-amping og unsay angay nga buhaton aron di ta matakdan ining maong sakit. Straight to the point. Sa samang higayon na nawagan sab sa publiko nga dili magpanik subay sa natala nga kaso niini mahigala sa laing mga bahin sa nasod. Straight to the point. Dito sa LGU sa Davao del Sur o lungsod sa Compostela sa Davao de Oro ni mando og mandatory nga pagsulob og face mask dito sa mga lugar nga dunay daghang mga tao. Pangpubliko nga mga transportasyon, sirado nga mga lugar o ubang lugar nga delikado ang pagtakod sa Mpox. Straight to the point. Kini mahigala balik ta og sulot og mask anay mga sukid tigpaminaw. Onya kanana ang labi na kumungadtog mga lugar nga kuan. Kini ni ang mga lugar nga daghang mga tao, lugar mahigala nga kini ni ang dili mga kaigalaan maka lahos-lahos ang hangin. Masud ka mga higalag mga indoor nga mga lugar niya daghang tao, maniguro na lang gyud daan. Pagsulot og face mask mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang atong pagpadayon sa mga higala sa isyo diri sa atong Cebu Provincial Capital. Straight to the Atong point. ipadayon karong buntaga mga higala. Og mo na itong gisuwat sa tong kulom karong buntaga sa pamantalaang The Freeman mga suking tigpaminaw.
nga unta mahigala mo ang atong mga sakop sa provincial board mubarog sila mahigala alang sa katawhang Subuanon. At ugaling mga higala kining maong budget nga 1.2 billion pesos. Nabalik naman ni mahigala ngadto sa opisina sa gobernador kining maong request for further study mahigala, assessment mga sukid tigpaminaw for further review and assessment. Mabutang nato nga og wala na ni dili na ibalik, mas maayo pod kay aron nga dili magkalisod ding ato mga board members nga ikumpruntase sila mahigalag asa sila mudapig. Mudapig ba sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia or mudapig ba sa katawhang Subuanon? So kung dili na lang ni dayon ni Gwenday, mas maayo alang sa mga board members. At least maluwas mga board members kay kung ipadayon yun yan daang among-among da mapugos yung mga board members o gabarog asa sila arriba sila mahigalang Gwen Garcia or arriba sa katawhan nga maoy nagtuboy nila katanig pagtagad rubuntaga mga sukid tigpaminaw sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. point. Ating gisuwat karon sa pamantalaang The Freeman nga kining mga board members do na pay panahon nga mo redeem sa ilang kaugalingon no. Og patuo sila mahigalang integrity mo ni mauna porbida. Dugay ng panahon oy nga ang mga taong Subuano na sayod gihimo mong rubber stamp dihang Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Wa pa gyud mga higalay transparency lahi mo sa city. Ang City Council klaro ginang Facebook Live nila matag session. Pero kadang inyo wa gyud. Og dili ninyo tabangan sa Burgonya mao nang panahon na mahigala nga nag Facebook Live sila. Kay ilang tuyo mahigala nga ilang mahigalang imudmod, ilang gigang up mga kagalan sa Burgonya. Pero mosumbalik nila ang tanan, ay katong gibuhat mahigalang board member Jimbo Burgonya, di naman to kinahanglan mahigalang kon mutan academic na. O na nga kana ingon sa akong i-withdraw, kanang akong resolution, wa naman ang supplemental budget day. Isibog man ang supplemental budget, di isibog pa unsa pa may atanga ni unsa pa may i-stop ni Jimbo Burgonya nga nisibog naman mahigalang 1.2 billion budget. Pero ilang yun mahigalang gi-take up kay gusto nila mahigala nga ilang purna si Burgonya mga sukid tigpaminaw pero mubumirang ang tanan ngadto nila. Straight to the point. Labaw sa tanan, mubumirang mga kaigalaan kaysa ako nag-ingon. Isus, dugay na oy, kana bitas Davide. Unsa man ang pag-ingon ni Gwen, okay, kuhaan og pakos Davide. Ang trabaho ni Davide pagdukdok lang sa gawil. Unsa may gibuhat ninyo? Nabay usagod niya aron masabot na tong independente mo. Only in Cebu. O sa tanan mga vice governors Davide ra gihimuan ana. Si Davide pud taon hisugot lang pud taon. Di na lang ko komentaryo yung Davide. Usahay makaingon na sa basta lang, usay makamaluoy na lang yung tan Davide. Asa man ka mangita, be pangutan-on ta mo mga sakop sa board, mga sakop sa unta provincial. Sa tanan nga mga vice gobernador sukad sa katukuran sa Subo Inday. Kinsa may vice gobernador nga ikuhaan yung bako sa man Davide. Nga ang trabaho sa vice gobernador may galang pagdukdok lang sa gabil, di ka appeal sa deliberation, dili ka appeal sa debate, wa gyud. Kay ngano may mando ni Gwen, sunod mong tanan. Unya patuuhon ninyong publiko nga ang integrity, astilan oy. Pero na pa may panahon nga mo redeem siya ang kaugalingon, Inig-abot mga higala sa saktong panahon kanaron og i-confront mo ang budget nga 1.2 billion. Sunod kanang panahon ni Pambari 4 aron makibaw-an asa mo laban sa mga tao ba mo o ngadto ba mo Gwen Garcia. Napay chance mo. Atong prangka-prangkalan nitong istorya mga higala ba? Kay mingon, mapatuo pa gyud niya. Kinsa mo patuo? Si Tining Martinez pa gyud. Jesus Ginoo. Ang credibility ba ya? Mapatuo nga ang integridad indaykin sa provincial board. Kanang tanan nga mga transaction siya. Nigawas bago na ako nakahibaw bago kung sa Davide day kaluoy day sa Davide. Giunsa man yung sa Davide mo na magbata taon ni sa elementary nga inyong bully, Straight to the Kinsa man point. ang mando, kang Gwen, isunod na pun mong tanan. Tanawa ko nun ninyo, pamalandungin ninyo yung kaugalingon. Basig nagtuo mo nga, integrity mo na. Ang mga tao nahibaw, dugay rang nahibaw, wa gyud tao mubabag na sa kuan, provincial board. Unsay sulting Gwen kamong tanan, hala, aleluya mong tanan. Straight to the point. Nya karon patuuhon ninyo nga mga Subuanon nga ang integrity ana. Pag ingon 1.2 billion, kwarta hisgutan paspas kayo. Anyo tanawa na, ala ipugos yung Gwen
certified as urgent. Unya, ang question, kanang yan transition team, nakigtagbo na sa transition team ni Pambari 4. Straight to the point. Para klaro ba nga, kini nga itong gibuhat para ni sa mga subuanon, magdali ta para sa mga subuanon. Kung magdali ta para sa mga subuanon, ang iyang team, nakigtagbo na ba? Ngawa pa man, ha? Isa man kagahapon day, isa man monitoring kagahapon day, ang team niya, kay gahapon request na matubalik itong iyang team niya, makigtagbo na yun. City o humana. Nagtagbo na ang team ni Archibald o team ni Mayor Raymond Garcia. Wagi problema. Nya si Raymond, nagaksanay na ganis lang Archibald, very sports. Pero kining inyong amo des Kapitolyo, wag yun. Kunya, patuuhon ninyo mga tao nga para sa katauhan eh. Kay kwarta mo hisgutan, hala, pas-pas kayo mo. 1.2 billion ang hisgutan, hala, certified as urgent. Nya kanang iyang transition team, nakigatubang na ba sa transition team ni Pambari 4? Straight to the point. Para maklaro ba nga ang lihok para sa katauhan? Ala, gilampurnas nila niya, nang lampurnas po. Isus, Ginoo ko. Si Tining Martinez, may buntag ni mo diha, board member Celestino Taning Martinez. Taning, Tining. Nasipyat na niya akong baba ng Tining Martinez. Tining man ang angga god, noon sa baning nga akong dila nga mo sipyat man na Taning. Tanawa ko ng credibility ni Tining. Muna nga, believe ko ikos guts ni mo, Tining, no? Believe ko ikos guts ni mo, despite the fact nga, di man na malikayan nga mahisgutan on record man na konbikto to imong mamang congresswoman, ang kwarta nga, dito nasod para sa Girl Scout of the Philippines, dito nasod sa kininiyang personal accounts imong mama, may lag sa kalibo la na, 500, may lag 10,000 na, millions ka na, nya unsa man nasipyat pag suod dito, oy nasipyat man nasuod man sa akong bangko. Nya ikaw, ang kwarta para sa mga mag-uuma, dito pod ni suod, dito pod nimo. Mabitan ang konbikto mo sa Sandigan Bayan. Nya patuuhon ninyo mga tao nga nana, esos Ginoo ko. Nya mo na akong tambag nimo ning, grabe believe ko sa imong guts. Hinahinay lang ka, lang ka sa likod. O pwede mo ingon kang Gobernador Gwendolyn Garcia nga, Gob, kanang ayaw lang kong paatuba nga dito, Gob. Mo support ko nimo, moral support na lang ning ako, pero ari lang ko sa likod, Gob, ha? Di lang ko ako magpauna kay medyo, kay ba, obay ka sa kong background po, Gob. O na nga, kininiang, og manayaw, bitaw, may diri, akong sinayawan, mahigala kay, di magigaw maayo mo sayaw lagi, kaya boy kay maayaw, kaya si Mikey, ha? O pasayawon, gyud, maingon kong ari lang ko sa likod, ha, kay, ha? Kini na ba akong sinayawan, medyo manghod-manghod laban sa kangguin nga sinayawan. Ayaw og paplastada diha nga ikaw gyud mag-una-una kay bida. Mapalikod lang kong kisos minya, ha. Pero mo hangyo ko ilang ko pasayawan ninyo por mingon gani nga manayaw gyud ang tanan. Di gyud ko magpatunga. Mao na pod ikaw ning ba? Believe kay ko nimo Tining Martinez, oh? Grabe ka guts ka, ha? Despite sa imong background, konbiktado imong mama, konbiktado ka sa kasong pagpangawkaw. Sandigang Bayan ka na, nga conviction, ha? Imong igsuon, sus Ginoo ko. Unya doon na pa kay guts nga mo barog diha, nga kunuhay mo mention sa integridad mo ni mo na. Ha? My God, ha? So, og imong inyon kangguin, basin ha, kining may naligwa na lang ning budget unta. Pero pasar pa ganini by Monday, mag-atang me. Ha? Total nasugda naman na mag-live mo, ha? I-live na to. Ayon niyo i-live nga sa Borgonya ra may inyong tabangan. Kana. Every session ninyo. Ako mo hagiton nga mag-live ta, ha? Straight to para the point. makakita mang katawhan og unsa na inyong gibuhat dinha, lahi mo sa Cebu City. Tiya mo na. Dinhi lang sa Cebu, dunay busy gobernador nga inyong unsa gyud nitabo, unsa gyud ninyo sa Davide Town. Straight to the Ang point. trabaho ng Davide, pagdukdok naman lang sa gabil, wa na may lain siyang trabaho diha. Pag-preside, pagdukdok sa gabil, di gani makadebate, di gani pwede mo naog mo appeals deliberation. Straight to the point. Isa man na, kangguin na nga utok, ngayon sunod na muntanan. Okay ba na ninyo? Ni ata sa richest province ko, no? Nga naatay vice gobernador nga Jesus Ginoo ko. Inyong gikuhaan sa kinini ang gahom niya sa lahi sa ubang mga kwan. Si Davide ra gihimuan ana sa tanang vice gobernador Sugbo Indakin, siya ra nahitabuan ana. Wa may kahibaw ana, wa mo mag-live.
ug wa na ko pangutanas Davide mga higala na sa akong interview didto ni gawas. Nga inana din nahitabo taon niya. Diyon sa man ninyo pamalandungi ko ninyo taga kuan provincial board. Ay sig kapoy ka na patuuhon ninyo mga tao isod pamanyos bulsa. Kunya ako pong ikatambag kang Glenn Soko napakay panahon. Oh. Kamong tanan, napa may panahon. Ang good news ana napa may panahon. Sa umaabot unya nga mga sessions o umaabot unya nga panggobyerno, napa may panahon. Dili sa ingon nga kon ako lang mong gitagaag. Sama nimo Vice Governor elect Glenn Soko, ayaw kayo bisan pag unsaon pa nimo diskarte nga maayo kamo dag diskurso bisan unsaon pa. Ayaw kay butang bagamay delikadisa, statemanship ba? Nga ang dakong pahat sa kwarta anak tugpa sa mga opisina nya ikaw gid mo oy mangisog din ha. Mao pa yang giingon sa statement niya sa heated arguments kuno day heated discussion kuno sa iyang pagka-membro sa board karon pa kuno sa itabuan ni. Karon pa kay do na may 1.2 billion. So ipakita statemanship gamay nga ayaw kuno hay palabi ba nga kuan kay ikaw mo gyud mahimong beneficiary ani. So kunuhay ba kanang kung doon na kay masabot nga board member maulay pasultiha kanang kunuhay ari lang ka sa likod kunuhay murag wa kunuhay kay interest ba kay bida kay ug mo atat ka ang mga tawo mga wa na gyud naglaway na gyud sa 1.2 billion no. Butang-butangi gamay delikadisa no Vice Governor elect Glenn Soko. Butang-butangi gamay kay kinini ang ikaw mo gyud beneficiary ani. Una-una ba? Tan-awa bitaw og unsay sakto unsay dili ipasulti na og board member nga kuan kana na ang labi pag outgoing board member nga kunuhay wa na sa interest bitaw kana kung willing siya nga mo political suicide ang himuon mo ipasultion ninyo katong outgoing board member nga mo fight kunuhay anang budget kunuhay dili iyang interest ba pero kanang imong interest wala mag dunay conflict of interest dunay self-serving sumo kana nga kamugod tanan nga mga board members labi pa katong mopadayon pa nga pagka board members doon na mo 300,000 nga gibutang diha sa budget nga inyong panggasolina unya 420,000 kapin nga para sa konsultant so gibuhong mo plus kana pang mga infrastructure kunuhay so kamo mahimo mong beneficiary ani inahinay lang katong board member ba ka nga inyong sabuton tong outgoing ikaw lay fight din kunuhay para dili kita maklaro. Pero kung para ni sa healthcare ako mismo tug-anan ta mo tinuod from the bottom of my heart kung para ni sa healthcare ipagpalit nig tambal kining 1.2 billion ako mismo moingon ipasar na paspase paspase. Pero para sa mga infrastructure project hasta pag ganing taon gigamit ninyo nga ni board member Sino o ni Sanchez para na gyud ma-justify nga kunuhay para sa renovation Hesus Ginoo ko. Renovation? Sabi di magkapaabot ng renovation? Pero imong ingnon nga para tambal na. Mark my words. Ako mo ingon kog apil. Ipasar na dayon. Ayon naglangan-langan para sa tambal para sa mga ospital. Ipasar. Pero kada wag yun maghisgot bisag gamay na lang para sa healthcare. Unya, paspasan, Hesus, Ginoo ko, hain naman taon judgment ninyo. Pero ang good news diha, ako nang gisuot sa kong kulom karong buntaga, karong adlaw sa pamatalang The Freeman. Ang good news diha, doon na pa mo'y panahon nga mo redeem sa inyong kaugalingon. Straight to the Sa point. Pikas Bahin, mga higala, yan na yun, Stevens, mga kaigalan, nadakpa na yun, na uli na sa Pilipinas. Congressman na Arnie Tives. Daghan kitag balita ron, mga higala, hasta po si Major General Nicolas Torre, karon na PNP chief na. Kuyawa yun mga sukinting paminaw, hasta iyang anak ni Torre, mga higala, sa rin nakadawat sa awards, Malacanang, murag di makatuo nga ang iyang papa makadawat og award. Karon PNP chief na gyud mga higala. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin ang Senado karong adlawng Lunes, June 2 naman mga sukitig paminaw, mauna kana June 1 ba na day ato tan-awon sa kuano. Mubalik na mahigala mo resume na ang kinini ang session o June 2 lagi no adlawng Lunes. Mo na unta na mahigala mo resume na ang Senado nya makaarangkada na unta ng impeachment mahigala June 2 mo resume sila mga June 3 mag-convene na karon ang impeachment court dili-diretso na. Pero si Chis Escudero mahigala ang Senate President misibog ngadto na sa June 11. Ato ni tagag pagtagad sa mahigala
Okay, daghang kitag mga issues mahigala libog ta kasi itong unahon ani dai kang TVs mga kagalaan, di ay kang Turin na himo ng PNP chief, di ay impeachment mahigala nga isibog ganito sa June 11, imbis karong Lunes na unta mga higala. Daghang tag mga hisgutanan ani unya di ay provincial board atong tagag pagtagad pero karong buntaga sa karong taon mahigala kay karong adlaw magod kuan ron Biyernes, Mayo 30. Exactly usa ka buwan gikan karon June 30 mo lingkod na mahigala si Pambari 4 diri sa Kapitolyo Inday-ken. No kana June 30 mo na kana mahigala ang sinugdanan na sa iya unyang pamunuan. So usa ka buwan gikan karon mo na nga karon taon atong mahinabi mahigala si Pambari 4 kaya ato sa mga pangutan-on kumusta na ang iyang mga pagpangandam. Usa ka buwan naman lang mahigala mao naman ang iyang paglingkod na gyud no nga formal nga pag-function na mahigala isip gobernador sa Sugbo mga sukin tigpaminaw. Sa atong pagbalik atong mahinabi si Pambari 4 mga kigalaan aron nga atong matagad pagtagad ang mga plano first 100 days unsa may mahimo na to ani unya sa sunod-sunod pa no o hinaot nga maka-perform gyud siya mga higala sa iyang panggobyerno isip gobernador sa Sugbo mga sukin tigpaminaw. Unsay mga plano, unsay mga buhaton labi na mga kagalaan niya ang provincial board mga kaigsunan medyo dili iya no reach out ba siya mahigala unsay mga cooperation nga himuon tungod og alang sa mga tao sa Sugbo mga sukin tigpaminaw. So ato nga tagad pagtagad karon o gaingon sa mahigalang budget sa Kapitolyo atong klarohon ni mga higalag unsa gyud ni kay lisod man kay mahigalag mislead sa tausahay. Kini ni ang ako ipaklaro ni karon kay lisod man kay maghisgot ta mga higalag kwartas Kapitolyo tinuuray lang kining 1.2 billion nga ipalabang nga supplemental budget dako kay ni butanga kay ang budget ko karon tuiga mga higala tinuuray lang gibutangan lag budget nga 25 billion pesos. Mabitaw na nga doon tayo gi-interview mga higala nya murag dadon ta i-mislead ta gamay medyo dili kayo kuan kay mura matag magsudlan na is bulsa god ay na lang kay kanang 25 billion budget gibutang na nga budget pero tinuray wa pa nang kwartaha Inday-ken. Straight to the point. Mura na bag sa Cebu City ba nga katos may klama sa una nga ala 50 billion gud ang budget mao po ning Kapitol. Kita mo ang giingon mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia na atay 6 billion Inday-ken nga cash matud pa mahigala og naa ba na tinuod uwa pero ang atong budget karon tuiga pila 25 billion. Wa pa nang kwartaha dia. Drawing pa na may budget pa na. Ang pag-budget lahi nga pamaagi mga higala. So mo na nga to ni tagad pagtagad. Mo na kining 1.2 billion very material na. Kay kanang kwartaha na aman. Mo man klaro nga naa nga kwarta dikin. Kanang 25 billion gipaburot man lang ang budget wa pa na ang kwarta. So mo na karuho na to ni mga sukid di paminaw no. Og maabot si Pambari 4 na pangutan-on sa siya mahigalag unsay kuan kay kini ni ang mga plano og kumusta man iyang transition team nakaarangkada na bagsugod in town okay sa tunibaw-an wa pa man lagi gyud. So gahapon do to request nila nga mobalik og meeting tingalig naka meeting na so ato ni tagag pagtagad mahigala ay syudad Sugbo na okay naman no ato ka pangutan-on sa Pambari 4 og willing ba siya nga pareha ni Archibald ba o ni Raymond Garcia day ba nga sports lang kaayo ba wa mahinoy problema na spam tingali abot ka ni si Gov Gwen. Pero panalitan bitaw, willing ba kasi pa mga ginaksanay ni Gov Gwen? Sama ni Raymond Garcia mahigalang ni Archibald ba no? Nagako sila mga sukit di paminaw. Dili sa City Hall. Sports guys Raymond mga higala turnover no? Upside good kayo. Ayang transition team ni Archibald nag-abot naglamano sila, nagaksanay sila. May tabo ka na sa Kapitolyo, day? Straight to the point. Ang mga higala atong kauban karon ang atong governor-elect, ha? Permirong pag-ari niya mahigala, interview pa to na to. Kandidato pa siya ato. Sunod ni Ari mahigala tong last na tong interview Saturday before the election. O karon niya nabalik mga kahigalaan niya. Gobernador na yun, ha? Sa Sugbo mga sugintig paminaw. Straight to the point. Medyo ato ning hatagag pagtagad mga higala unsay mga plano, kumusta man no? Mga sukintig paminaw no si Governor-elect Pambari 4 Gov, mayo nga buntag nimo.
Maayong buntag, Attorney Rufil, ug sa imong mga listeners sa Tibok Probinsya sa Sugbo. Yan hidyo ko diri kay magpasalamat ko sa una sa ato ang mga Sugboanon nganing buto kanako ug katong mga volunteers nga wa ko kaila nga grabe ang tabang kanako ug sa imo sad attorney sa imong pag-imbitar nako. Kay sa imo pag-imbitar nako nadunggan ko sa tibuok probinsya sa Sugbo. Priya kuan gyud no. Salamat kaayo pod no nga kanang kumbati gyud mo daghan ko mga questions nimo nga grabe tong eleksyon na. Wa ba ka ma-discourage kay ako nakabantay man ko nga ang imong mga challenges ba? Ang outside nga challenges ug internal. Namo ko kinibaw-an nga nagka-problema bitaw ko, di ba ka mo sibog kadugayan si Pambali 4. Kada bang na mo ito ning utana ko nimo num ka nang utana ko nimo nga. Wa ka ko na nga kanang kuan kanang ngano nasud man ko ining hitabo. Nasud yun na there was a time attorney ningo jud ko sus nganong ni enter pero kung kakita ko na sa katauhan ba nadasig jud ko kay kita ko silang mga mata bitaw nga ilang paglaom gihatag diri nako. So maong mo gitoy nakapadasig nako bisag naay point na sus ngano man ni tawo gisundan man ni nako. Bitaw kay grabe tong imong kuan grabe tong imong challenges nga nakunan no kay do na may mga nisulti sa dako god nga mo na mo in fact nagmonitor gyud ko katong mga rally ninyo. Nagmonitor ko even katong rally sa Danao. Gamonitor ko unsa hitabo dito. Unsa man hitabuan no? Salamat kayo attorney pero I think ang ako yung challenges no human namang election ang kanina sad atubangon ang governance. Kana humana ang campaign ang governance na sad I think will be the most challenging. Kini aligre ni. But before anak man gud kini mga tao gud wa pa maka-move on sa election favor. No, sus ka naganahan kay kumubalik. Nagimingaw ko sa akong campaign schedule nakadaadlaw na as probinsya. Gusto kay ko mo adtog yun. Musuroy pero nagbantay sad ko sa akong seguridad. Yeah, correct. June 30 makalingkod ko kay naagyoy mga intel report nato no nga ngatong kinabuhi in danger. So mo na nga akong seguridad akong giatiman nagamping ko sa akong kagalingon. Bisan og ganahan na kay ko magsuri-suri mo apil ko sa mga celebration dito sus nagoy uban attorney 1 week na sige paghihapog celebrate ba. But I cannot join kay ako ang seguridad akong ginahuna. So makasabot sa mga tao ana kay I hope makasabot sila attorney. Lalim lang imo pagpadung pa lang gani campaign nga katotoang murag daog na ka medyo ang grabe naman ang threats gini adto no karon sad gyud na sad gyud mi nadungog mao na nga amping lang ko sa akong gagalingon kay sayang ilang boto ko maunsa ko. Bitaw simbako lang sa tao no. Lang, so nya kumusta naman yung paminaw nimo daog na gyud. Mo na attorney no ang ako amang nalipay jud ko attorney nalipay ko overwhelming kaayo heartwarming kaayo ang gihatag nga mandato sa katawhan ako no wala ko na expect yun ana kadako ang atong boto no so ni-speak gyud ang nagpadungog gyud ang nagpadayag gyud ang probinsya sa Sugbo. Pero kanang ako asang ginahuna ang responsibilidad. Yeah. So I don't look at the power side. Ang akong ginahuna ang akong responsibilidad. Mana nga karon maghisgot ta nang imong responsibilidad pero sa ginaingon nako kini mga tawo no murag hantod gud karon murag kuan pa gyud pildi lagi gyud no. Pildi tong pikas daog rin so murag ano ba. Kini ni ang ako ipakita nimo mapa ha. Asa man tong mapa names. Palayo ko nako names katotoan ka review gamay names. Katong mapa nga kani gani ha. Mo ning mga areas nga daog ka o mo ning mga areas katong daog tong kontra nga si Gwen. Okay. Diba ganang green mo imo o kanang blue mo nang kang Gwen. Unya limang ka sa 7 ka mga syudad nga makabutar og gobernador usa iya nadagan ang Bugora. Ang tanan no pinaggrabihan pagkasipa ayo dali man ka destalisay lagudaan 80,000 ang imo ang iya 30,000 85,000 kapin. Yang iya 30,000 ra kapin. Gilubong sa mga estalisay, gilubong og mga Mandawi. Of course kanang Danao ibutan tala nga daog gyud kas Danao pero ang Bugo nakabaw siya. Abot sa Toledo gilubong, pag-abot sa Karkar gilubong, pag-abot sa Naga gilubong. Por bidang rabiha gyud nga. Ang mga component cities gyud no kay ang kanima gyud ang mga cities mas dali sila makadungog sa social media, mas nakaila sila nako ba. So mao gyud siguro na nga kuan gyud kanang daog gyud ta dihang dapita. So kuan kay attorney oy kanang unsa na ako gali speechless ko katong nga time na mga 7 o'clock na kataning guwa na sugod na sugod na ang result nakahilak gyud ko at some point ba nga unsa na nakita nako nga mga tao ba ning kuan gyud sila ning fight for their right bitaw no nga
Ako yun ang gipili sa kuan kayo to attorney oy kanang unsa na oy kanang heartwarming gyud. Grabe unsa na sa Bisaya kanang damdamin maduot gyud ang nakita gyud nako pero honestly attorney katong weekend na katong padong na nakita naman ako nga dumadaog na gyud kay sa social media on the ground bisag asa ko mo adto grabe na gyud may nangup ang mga tawo nako. So nakita na nako labi na katong gipagnan tag suga dito sa Pinamungahan. kog suga sa Pinamungahan so na gyud ilang threatan na gyud sila nako that time gyud. Sus grabihan no kay kanang mao to sa atong unang interview gani nga kana na ang imong ingon nga may file ka gani adto kay just to issue a statement nga nagyo sa kontra nagyo mo file ana nya murag kuan na gito in fact ako nakoy mga nahibaw-an nga mga uban nga mga business mga businessmen sa Cebu at that time murag walang yun. Tanaw la. Daghan kay attorney oy nga mingon adi nakadaog so, even ako mga kaila no nga behind my back inong di nakadaog daog pero ako naningkamot lang gid ko. Naningkamot lang gid ko nga magpaila sa akong kagalingon niya. Kugi lang gid sad. Unya I was just being myself. Wala gid no kita ka sa ako ang proclamation sa ako meeting daban si simple ra gyud. Mintras sila grabe gyud kaayo pasigarbo to the max. Gara gyud makita nimo no. Pero ako I was just kuan lang gyud kanang dito ra gyud ko sa katawhan. Mao gyud. In fact, to be very honest with you, Governor Pam, kami especially sa kontratista nga imong usas imong mga naa sa imong circle karon nagkita mi sa usa ka naihaya ba nga nay namatay bitaw dito nagkaabot mi. So yan na-mention kaniya. Dili nako no istorya mi. Ako mismo at that time manggod ko nga siguin tanan mayor iya tanan kuan iya gusto gud tanan mga tao gyud nga naay mo kontra pero as of now medyo lisod gyud no at the time ba no kay katong imo mo to grabe ang kana bitaw ang timing no nya ang okay at the time murag mingaw pa man to kayo so na timing ang kanang kuan hantod sunod bitaw nadakpan si tatay nya katong gigukod na sige kadiha naman ko na catch akong attention gud nga ano ila mas na nion nga sobraan pud ba nga kana na ang unay mo ko nila halakiha katuwi tang sa una pag pandemic nga do na sila ang shaming bitaw muna siya sa ordinary nga tao body shaming tawag kong bayron tambok kung saan lang to anything pwede niya mabintang na ako gibintang na gyud ba nya kato sa una pag even ang mga kuan even ang mga ordinary nga mga tao ilang sakyan ilang ikiha ilang nya karon tong gikiha ka sa NBI gipatawag ka sa NBI niya, ikiha ka sa DSWD, ako mismo nagkatsa kong atensyon niya, anong ilang naon. So, motoin ko nga, imbitaron si Pam, para nga maka-interview sa ta. Maudi ito, attorney. Motoy first yun. So, niya napasay mga survey nga gihimo, nga, sa ito na survey. 2%. Obviously, it's fake, no? Kaya towards the end, ingon to nga 2% na balang itong ako, But ito, nadaog ko. Kato nga survey fake gito kay ang ila 95% kapin, ang imo 4% ra. Yeah. Wala gyud ko gipang-publish anything about kana mga survey. So mi internal lang pero wag gyud na mo gipagawa. Yeah. Unya pagpadung na nga kaduol na human na sa atong interview, di man kumutuo gid ako day. Inday kin kasabot na gyud ko nga binuang ning survey ha kay 95 ang iya kang Gwen. Ang kang Pam ko no 4% kapin. Ya human sa kong interview niya, di pag unsa lang di pag panghambog, nakatabang mo ito istasyon prebuyag lang ha. Yes, attorney. Modesty aside. Salamat kayo adto ning saka gyud ang ako ang kuan adto rating after sa atong interview. Mo na nga dili ko motuo nga pag hapit na noon na kuan day, hapit na nung election dakin. Na 2% na hinong iya. 98% na hinong kanay. Mo ni nga survey. Mo na. Unya mo lang may ko ha, saro human ako na interview. Unya ani na hinuon at ang tinuod binuang ni subiha. If you look at her social media, kuan kayo, bubo kayo yung engagement kumpara sa kuha. So how can it be? Na 2% lang ako murag unrealistic ba? Unrealistic ba? But of course that was part of their daog-daog nako no. So grabe no? Muna istorya sa tan lapita pero ngadto ta sa mga responsibilidad na taon. But before anak pagyod, kay sa ko naging mga tao ligaw pagyod ka move on. Nani jud ko nimo pa para magmaritest ta kung sa pay nangahitabo pa para madungog sa datong mga kuan listeners karon. Yeah, so kini ang human sa election nag-coverage mi adto. In fact dito ka sa Pinamungahan wa na mag-abot mo reporter Remark Pugo akong assign dito nga kubiran ta to pag kuan mo pero na una na ka. Human adto diin na magkadto. Dito na kaguli sa balay.
Di naman ka. Pag human ato attorney no ning butar ko dito na mi sa Golden Prince Hotel kay dito man ang amo ang murag war room dito mi naghuwat sa results. So nitago na ko adto. Man ako adto, I have to secure myself after that. So dito ra ko, and then dito ra ko nagsako mga team. And then pagagabi dito mi nag-abot mi dinner family. So naghuwat na mi sa results anang gabi una. So lingaw na kayo pag mga alas 8 kay na feel naman namo. Pero there was I don't know if you noticed no, there was niguwa nga 1.4 nya 300 sa kabantay mo ato sa radyo boom radyo. Niguwa early evening. 1.4 ako nya murag 300 kapin iyaha. Na iningguwa. But then, sa Comelec nga count, mauto nga 1 point, naabot kong mga 1 kapin nya, ninaog after midnight. Mauto nga nag-post ko. Nag-post ka, Okay, nakuyawan naman mi kay ano man na ninaog ang ako But then, pagbalik adto, adto nagkutob 1.1. So, grabe, overwhelming yun ang gihatag nga trust sa mga tao diha nimo. Unya ka ba attorney nga daghang gwaytug atong gabi una ko no, di ba? Ingnan nasad ko nila kay pag naog kuno sa ko ang ako ang results no, pag naog ba nang hadlok kuno sila nga igmata nila mo pa kuno gihapoy. Matikasan unya, so daghan kuno kay gwaytug adto kay nagmonitor. Hasta kami akong daughter wa say to kay gisuspend man to. Pag naog gisuspend nila ang ang proceedings no, so ang ako tong daughter na uban namong team dito nag-atang sa social hall. Grabe itong kuha na eleksyon na. Karang daghan yun ang mga study ano nga nagpanghitabo sa Cebu. Historical kayo. In fact, ako naghimuan akong kulom sa pamantalan na Freeman nga. Ako kang i-describe as David kontra ni Goliath. Ako na siguro David without a sling. White tirador. Mas grabe ni kay ni David kay ako'y tirador. Maog yun, no? Unya, kabaw ka, ang most challenging pa yun dito, have you seen sa news katong pag-proclamation? Nadugay kay ko gi-proclaim niya, kinumungahan na sad. Ang buwa ni hatag sa results, but mo to ni appeal ako mga lawyers nga bisan pa og wala ang result sa pinumungahan, daog naman. Daog na, bisan pag-ihatag na lang tong result nga, nahabilin. Sige, na lang to. Daog na. You know, they try to stop it good. Everything fact, they can, you know, they even tried to negotiate with the Comelec. So mo to nagkagubot ang mga, there was a tension no, ang mga DDS, mga Duterte supporters kay nangabot man sila kay nahibong naman sila nga wa pa ko na dugay kayo nga. So mo to gusto na sila mag-rally dito sa Goa, daghan nangabutin ko ayaw lang ako lang jitong gipugngan as much as I can. Nung maabot yun og 4 o'clock, tagaan lang nato sila 4 o'clock. So mo to pag 3:26 na proclaim na ko, pero saba na kay dito sa social hall no. Mas nakita niyo sa video, grabe na ang tensyon. Gibuhan na ang mga tao niya. Sa kontra ko muso dito. So nagubot, nahadlok jud ko na magubot to, ang people's power to. Actually, I told my lawyers no nga kung magstorya mo sa Comelec na sila nga this might cost gubot diri sa Cebu ba. Kini mao na ni. Ato gipakita gamay ha. Mao ni ko na ba attorney kung magsugod na ni gubot ang Cebu, moabot ning Manila. Mao gyud. And this will cause outrage sa tibuok country no if dili ninyo ma-settle. Mao gyud to, nga eventually na 3:26 na proclaim gyud ko. Kay kinumdum gud ko adto kana na ang nag-program pa ko, nag-interview pa ganit ko nimo at the time, doon tayong mga reporters ito. Hinamno ko. Among gilanat ang coverage, akong gisibog ang coverage ni lapas-lapas ako sa program kay gusto mi nga maka-live gyud ta. Naka-live mi sa Facebook, but gusto mi nga ma-live Facebook og sa atong naandan nga transmitter, pero inko matik mo dugay mi siguro. Giputol na akong program, limang ka nagwa ko muundang alas 3 na kana kuan no. 3:26 na gyud, so mo to nga tensionado na gyud. Kung daghan pag ginig mga bot kung di ni sila ma-proclaim. Actually, daghan jud nagamot mo to. Daghan na kay tao niya. Nanan siya naghuwat ang uban. Sila, I think, Vice Gov, Glenn, Soko, grupo nila ba, naghuwat na sa nakami. I-proclaim sila. I heard na wala sila manood kay basi niya kunog mabuhan ba kay hat na kayo ang mga... Igo ka nakatalikod, nanood sila. Sila pa ipang-proclaim. Sila na sa nang ipa-proclaim. In fact, mga tao ganit, murag nagkuha na sa sila, nagduda na sa sila atong panahon na kay pagkakadlawon, giundang man tong kuan. Kay kami monitor mo kami. Ang DYHP at the time, grabe mo itong coverage, no? So giundang kay naay mo na
nya morisyon pagkaugma, nya dugay kayo ang pinamungahan na lang gyud paabot na ba. Delaying tactics Oo, yun, oo. attorney, ang gibuhat at no, I can ka-feel man yun na mo, nga na ato'y delaying tactics ba. So, sige lang, mo nagingon nila nga, good things happens to those who wait. So, nagpaabot lang yun ko. Pero diriyot gito ha, tensyonado na kayo dito sa sulod, nagsyagit-syagit na ang ubang mga Duterte ba, Oo. supporters ba, and people were coming already from everywhere, kay ready na sila at 4 o'clock kung unsa man gani, may gani na naayos to before 4 o'clock. Possible kay to, attorney, di ba? Kung wala pa to na stop nila, possible kay to nga Doon na nila gawas gani nga, doon na protesta ni file na ogwan nga to stop the kwan. yeah, they filed a protest against me, nuisance candidate ko ko. So kwan kayo no. Porbida. Grabe kayo ang mga panghitabo nga daw shocking gyud kayo ang kwan. In fact, hantod karon mura og mo lagi na. Kay doon na sa speech si Gwen at the time nga natug ba ko nga pagmata nako lain ang gobernador. Mura bag anak ba nga pagka istorya ba? Mura gyud lahi kayo gyud. Mo nang ang akong pag-describe sa kong kolom sa una nga David ug Goliath ni. Nga kuan nga kumbate. And you know what? One thing sad ako masulti ba nga, wala gi ko nag-vote buying ato attorney. Oo, daghay na hibaw gid anak kay. Wala gi ko nag-vote buying. So, kuan gyud to clean as I've promised ba. Clean campaign gyud up to the end. So mo na nga historical somehow because maybe all over the country first time nga way machinery, way vote buying. Yeah. Mura gyud tug ingon ni Gwen nga natug ba ko nga pagmata nako lain ang gobernador. Na tinuod gyud pagmata niya lain ang Kani. Mo man ni kini pagkaistorya ha, manjo haman tong audio ni dong. Pabati ko ng audio dong mo. Yeah. Ambot natuog ba ko nga pagmata nako bago ng gobernador? Kay gitawag man niya yang kay alang kaniya gobernador. T-shirt sa Unsa man ni ko na? governor. Tungod sa imong kwan. 2025. So muna I think na suko na siya kay nganong nagpatawag kuno ko sa kong kagalingon governor. Kung wa man ko nagtawag sa kong kagalingon governor sa PDP laban, ako man ang governor nila, candidate. So wa man sa kuningon governor may 2025 taas akong hair magud matakuban magud sa ibabaw ang 2025. So mo to na react siya nga ngano kuno nagtawag ko sa kong kagalingon governor pero tinuod man sa I-claim na nagyud. Claim it. Bitaw. Muna nga sige siya giyaw-yawa na. Ano kuno nga ipagmata niya nanay lain governor. So, ka attorney, being governor man good for me ba is not power, it's not a position. Para nako service and responsibility ni. Maybe she's looking at it differently nga ang title para niya importante. Pero para nako di mo na importante akong title basig tawagon pa ko nila og ma'am or inday okay ra gyud na nako or pam. Wa na kaso. Para nako leadership is not about position, it's about service gyud. Now ang mga tao kay bao nga grabe gyud overwhelming gyud ang ilang pagbutar nimo. No? Grabe gud kayo. Grabe attorney. Ang uban gud in town naglinya dugay kaayo, nya nanguli gud in town sa probinsya. Kana mo gid nakatouch nako ba? Mo gid ako nahilakan nga daghan taon kamalibot akong balibo when I think everybody went home to the province. Nagasto, kapoy, time para lang gyud makabutar sila nako no. So kana bitaw magunahuna ko ana attorney makahilak gid ko. Nga ang mga tawin ana di gid sila nga gidipinsahan gid nila ilang buto ba para nako. Tabang ang everyone no kuan gyud sila ba? Kumbati jud taon yung nguli gud in taon niya. Biya na nguli ka pliti ana ba. Mao gyud. Nya naglinya pa taas kaayo para lang gyud sila mo buto nako. So kana gyud attorney di gyud na nako pakyaso ng katawhan. Ako gina silang serbisyuhan sa akong makaya. Mao gyud pastilan. So mo na nga karon daog naman inom sa tubig kaya emotional na sad ka. Katong last atong interview sa Sabado before the election emotional ni Pero burden man sad to ikaw gid ato. Na pa nimo pahilak kanino. No magunahuna lang ko pag-antos in town sakripisyos katawhan mo. Para lang gyud na makadaog ko. Mao gyud nga gipaglaban jud ko nila ba. Di man ka uban grabe gyud ang gihimo no. Ang contribution sa matag usa nga katong kuan ba grabe gyud. Hindi man ingon sila attorney nga nakadaog ko no kay tungod daghang galagot sa ni Gwen no. Yung ko nga di masad siguro kana refactor.
nga maglagod Combination sila. of factors okay, ni. hate man na good pero Oh. mas strong man good ang love. Oh. So mas nagpaibabaw gyud ang ilang paigugma diri nako no. Of course naay factor nagdagot sila speakas. Oh. Pero na love sad ko nila. Oh. Otherwise kung di ko nila ipaglaban no. Oo. Nga uban gud intawon sa probinsya attorney maghimo sila ilang tarp ba. Nga ibutang ako apelyido nya kasako. Oo. Ana ba Grabe so, gyud. Sus. mao na nga touching kayo. Kuan gyud kayo. Kana bang ang mga tao ba grabe gyud nilang kalipay unya. Oy, Murag nahinay ka naman la kung bati na lang gyud no. Obito na it's all worth it good. Oo. It's all worth Kaya it. ba baka mo mga kauban din nalipay apil? Kapaw ko kay naay ni Anto dito sa Capitol. Ang ilang gikalipayan kay Taon. giinan magutong itong iyang vlogger nga inigkapil din nimo padadaan kog buwak sa patay. That's very bad good. Grabe good to. Mura man og ganang lain paminawon ba? Bastos kayo. Hulga nga kuan na. Dominante, arrogante ra gyud kayo. Yun ako ba I realize something ba nga you don't win an election di ay by being arrogant and by being dominante. Mo daog jud kag election. Simple lang yun. Be yourself. Pagkita ka sa katawhan nga naning kamot ka nga ning barug ka para nila. Mao gahapon lagi ato I was a guest speaker sa media convention sa PSMSG kanang Philippine Society of Medical Doctors in Government pa. Katawa kay ko kay naay ni dool ako, ma'am, congratulations, thank you for coming and thank you for running. Ko nga unsa may but pasabot ninyo ana nga thank you for running. So nagpasalamat sila nga naay tao nga nimbarog. Ingon ako mga kauban, salamat din na kita mapadaan buwak sa patay. Mao lagi Artony Gravia sa dato para nako below the belt said kay to you don't deserve it. Yeah. Okay, so karon kini nalipay ta nini mao hitabo ron ang mga tao imong gipasalamatan aning overwhelming ni mga kadaugan. Human ani arita sa responsibilidad, no? Si Attorney. Ako kang pangutan-on labot ini karon nga karon May 30 ron. Di na to kalimtan May 30 ron usa ka buwan 30 ka adlaw gikan karon formal na kang function as governor sa atong lalawigan Sugbo. May 30 sa atong kalendar. By June 30 mo na nga ni anak kas Kapitulyo molingkod na gyud. Mo ni atong hisgutan ron og nang hinaut ang katawhan nga nibutar nimo daghan sa expectation nga kana na ang nag-expect dako nimo although ato lang sa inyon nga manage sa mo sa inyong expectation ha kay importante nga kon man labi na primero pa nag-expect sila lang og gusto sila nagampo sila nga successful ang imong panggobyerno. Yes, Attorney. So daghan tag mga butang yung tanawonon nya nahinaot nga unta nga ikaw ma-successful og ang imong team palibutan kay mga team nga parihag krusada nimo aron nga makuha na ang target nga ma-successful ang pagpangalagad sa mga tao. Importante ang imong palibot sad og importante ang goal nga maabot gyud. Mo na akong ipangutanan nimo karon labot sa transition team na unsa na unya unsa ito mga plano first 100 days nga natay ma-accomplish ug unya ang paglingkod na nimo unya gyud no 30 ka adlaw gikan karon taga Kapitulyo ka na. So kini mo akong ipatubag nimo. Straight to the point. Now arita mahigala kay sugod na magyud no. 30 ka adlaw gikan karon siya na mo lingkod mahigala nga gobernador diri sa atong lalawigan Sugbo pero daghang mga challenges dili lalim ni nga responsibility nga gibutang si ang abaga karon no kay mga tao gyud lima ka nang asa man ka mangita nang way kwarta way palit ko ako ganing giinan to yang kon nga diri sa radyo gani naghisgot pita ko nga hasta yung mga tarpaulin dito sa kuan nakaadto ko sa San Remigio kay nanagkot ko dito pag Semana Santa kana na ang og dunay 20 siguro ka tarpaulin si Gwen og si Glenso ko nagtapad ang kang Pambari 4 may lagnay usa kada 20 kabok nga abot sa unahan na po batay lisura aning kalakiha moto nga kang mano ako mismo niingon gyud ko nga tong dunay mga gipamutang nga mga streamers gibutang sa mga kinini ang flyover nga mga skywalk sa Sugbo nga kana na ang Cebu is a Garcia country unang gipasingilan kami mas dewa HP ingon ko wa gyud mi budget an in town ayaw may papasangili kay wa may budget ana inana unya ang sunod pasanginlan si Pam ako sad miingon gyud ko nga bida ako nakakita sigud ko dito sa probinsya gagmay yang tarpaulin nya wa gyud na siya yan nahimo ang tarpaulin para niya yung sunod pasanginlan kato yung taong usa nga kuha na ko sa interview nga unsa man ka kamo may nakuha sa CCTV sa wagi ko sa kinan sir di gini ko mo drive nahimo yung kuan mga higala ba so lisod mo kay nang ang kamatuoran mo gawas man gyud no so karon inana ang nahitabo
ang mga tao grabe ang overwhelming ang iyang kadaugan. Ang mga tao daghan nangalipay, pero kini mga tao nga nangalipay nagbutang ni og responsibilidad sa iyang abaga. Mao nga bugat ni nga responsibility, di ni basta-basta. So mo na nga kini ni ang manghinaot nga magmalampuson siya niini og successful siya sa iyang pagserbisyo, kay iyang ibalik ang serbisyo sa katawhan, no? So karon ngarita manghigala kay kumusta naman ang iyang mga plano o ang iyang transition team. Una sa transition team nga kanana ang mauna mga higalay ang Cebu City, kung atong tan-awon mahigala si Archibald o si Raymond Garcia, okay na, no? Sports na kayo mahigala si Raymond Garcia, okay na yun, no? Na nagatubang sang Archibald, so kanimi, kuan lagi kayo, iyan transition team, nagatubang, transition team ni Archibald, naglamano, ayan na, no? Wala lagi kuan. So simple kayo mga kaigalan, ha? Ako na nang gipakita mga sukitig paminaw nya human asa man to mga pictures do kani nasa picture naglamano nya napay to nagakos dong asa man tong usa nga nagakos sila. Asa man tong usa kani So kano na kaingon ka ba nga okay ra kanang sports lang, no? Nya i-turn over og klaro kay ngato ba ug tinuod nagmahal sa Sugbo. Atong i-turn over og klaro para nga ang serbisyo dili maputol. So karon mo na mangutan ako, kumusta man Governor Pam? Kini ni ang transition team nimo, nakahimo na kay transition team, ready na sila. Ang pikas kay gisugo sa DILG, ni comply sila nga nasa transition team, pero kumusta man nagka-meeting na ba ang transition team nimo o transition team ni Governor Gwen? Kay I understand gahapon mo nag-request mo og meeting. Kumusta? Ako attorney no, without a doubt kabalo ko na makaya nako ang responsibilidad. I'm in the right age, the right background, no? Kasing-kasing nako naa sa pagserbisyo. Ang akong transition team ready na sa akong gi-promise akong interview during the proclamation nga the following week akong ipreparar na we were ready for 2 weeks already na akong transition team. Sec Ace Dorano is part of my transition team now as he is my political and economic consultant. However, ang ato ang muang concern ani karon ang kaning side nila. Kay na ay mga delaying tactics, no? Murag gisuway nila og obstruct tanan kay sa Nes Bisaya ang obstruct kanang gisuway babag na ma-feel na mo nga na ibabag. Kay 2 weeks na mi nagsigig request. So finally, gahapon nagmeeting sila, nagpagawa sila una siya executive order nga gi-appeal niya ang provincial director sa DILG as ihang vice chair sa ihang transition team. Naa sila timeline but ang ilahang gusto mahitabo nga unya na i-turn over tanan June 30. Uy. So that would not give us enough time to look at the documents, no? Kinahanglan pa na mo i-preparar para na ay continuity. Supposedly May 30 dapat magsugod na ang engagement nila og namo. But karon pa kuno na mag-meeting sa ang mga department head niya na misan na dungga na ay threat na basig ang kanang mga department head by July 1 mang-leave na. Para mura bag kuan ba nga ilang ipalutaw iyang ibuta nga tawa pamari 4 di mo kamao lagi tawa na paralyze ang kuan ang gobyerno nila ang panggobyerno, no, you know. So naajud nakita nako muna ako hangyo unta ko nga palihog lang Governor Glenn Garcia kung naa kay pagmahal Governor Gwen mo man tong Governor Glenn Garcia man tong gingon. Governor Gwen Garcia, no, kung nakay pagmahal ug pangpangga sa katawhan sa probinsya sa Sugbo, dapat imo naming tabangan sa transition para naatay continuity na dili maundang ang ato ang operations sa provincial government. So mo na ako you'll be hurting the people. You will not hurting me because it's all is everything is documented. So I can always be transparent. Kaya mo man akong gusto, attorney ko, transparency. Pwede ko moadtos katawhan nga mo ni nahitabo. Pareha karon, no? Mo ni nahitabo. Makasabot ang tao. Pero ang di na masabtan sa katawhan, nga nung wala na continue ang pag-manage sa probinsya. So nagka-meeting gapon ang imong transition team o ang iyang transition team? Yes. Okay. Nagka-meeting sila, unya mo to niingon sila nga June 30 pa kuno nila
i-turn over tanan at 12 noon. Pero ang amuan na attorney ba nga unta mahatag nila Oh. og sayo para makita na mo kung unsay angay na mong buhaton. Oh. Unya ang provincial director sa DILG gihimo niya vice chair. Nga muna nga ni question mi karon sa DILG ni suwat na sad mi. Nga unsa man taro sakto ba ni? Nga ni appeal siya. Murag di man makigatubang namo gipaun man ang DILG. Diri namo. Unya kung dapat ana DILG, I think facilitator ka. Na sila ilang own team, nami among own team. Mag-istorya ta. If you can make it the soonest, amo tagaling gusto nga by June 20 na natanan na mong documents, mo ginay among timeline. Oo. Para napamita napamit time na mutanaw ang mga accountants mutanaw ba. Ready na gid mi attorney, we have for 2 weeks na gid mi. Ang problema lang sila. Oo. Kaya nagsige sila og unya-unya. Na karon pa siya nag-meeting sa iyang mga karon pa kuno sa mga department heads but what takabaho unsa na sanang manipulation. Oo. So hopefully kay kini ang para nga makuan ba para mahapsay ba Hapsay. paglingkod nimo didiretso na. Diretso na continuity. Oo. Oh, so kami ang gilangay-langay. Klaro nga naagyoy ka ng obstruction. So basin og kuan so kay siyempre sugod nimo lingkod na nyo dunay mga Diya pa di ay ta makabaw kung unsay mga angay buhaton ika 30 na gid 12 noon. At least karon og mahatag na daan doon na mo time to study unsa ning mga kuan na para lingkod smooth na ang paglingkod. Nya naghimo siya executive order nga gi-appeal niya ang katong provincial director sa DILG as part sa iyahang team. Yan ingon sa ning director sa DILG for as long as siya pa ang incumbent adto siya mo serve. That's according to them. So or basin po sa ilang kabahin murag naapoy kita ko tagu ang mga kontrata na diha, mga papilis ron. Nahadlok sa ning ubang mga provincial director no mo go against but kung ano na attorney ka ng they will not be hurting me, they will be hurting the people. Og mga empleyado kung walay continuity ba. Kay do naman to giingon nimo nga og giingon gani nga sa imong transition team head si Attorney Lau no? Attorney Edmond Lau. Nga kaning mga transaction nga ilang himuon kay basi do na pa yung mga midnight nga mga transactions nga himuon karon nya padung naon taas na manaog pero maghimo pa sa mga kontrata uban pa i-review ni under scrutiny ni sa transition team. Delikado kayo mo nang i-warningan ang tanan nya padung naman si hawa ay na mo og sud og kontrata pa. Ngayon ana. Actually we won't honor any contracts nga gihimo ka ng mga midnight mga deals ba. So we will be looking into that good. So mo na nga kung smart yung mga tao dili na lang unta sila mo himo ani mga midnight deals ba. Help with the transition in less than a month. Help us to help the people also nga naay padayunan ang probinsya pero kung magsige nig-ingon ani sila nga 30 pa delikado kayo ni so muna nga ato gini ipadayag sa mga tao nga dili na among sala. Kay kami ready na tuman ko sa akong saad nga after the following week sa akong pag-proclaim nga naa na akong team. So ako nang gituman attorney ningon sad ko nga mag-press con ko. So ilag yun ang paningkamuton nga mupalpak yun ta. So pagyapo na human ang pagdaog-daog. Dako ni nga challenge no. Daghang mga challenges sa una nagpadung ang eleksyon karon na human na lang another challenges. Pero mo lagi na. Despite that attorney, we've been going and doing our meetings no. I've been meeting with the PNP, they gave honor to me already, mga ambassadors no of Brunei. I've been meeting with NEDA, the ILG, PhilHealth. Because we're working so hard for our kanang healthcare program, no? Naman may direction na. We're even ready for the 100 days already, no? So, na kanindot. Now, ang mga tao gusto nga mas-successful yung ka. Gusto po mga tao mahibaw nga kining imong transition team nga doon nagigugma para sa Sugbo, doon nagigugma diha nimo nga magmalampuson sa ka, labi na ni first term nimo nga ato nga tabangan ka nga ma-push ka, malampos ka sa imong panggobyerno. Dili ingon nga kanang doon na iba mo kapyot noon nga malunod noon taning kalakihan, no? So kining imong transition team misalig ang katawhan nimo og nisalig sila nga kining imong ipantudlo nga mga main laki ni. Now kining transition team nimo ako na ilhan diha ikaw mismo si Attorney Edmond Lau siya may pinaka head diha. No? So kaila mo daan ani niya og makabouch ka sa iyang integrity, no? Si Attorney Edmond Lau gyud college pa mi kauban na niya. They were older than me, no? But sa political science.
Unya kanang aktivista mi kauban mi ani. Okay, Kabawgid okay. ko na kaniyang iyang kasing-kasing panirbisyo gud ni sa una pa. Okay. So muna nga siya usa na gud siya nga akong gisaligan. Oo. Kay Oo. kabaw ko nga ang iyang intention is dili mang negosyo, dili mang warta, kundi dili serbisyo sa katawhan. Kini si Perlisa hinon kaila ko ini. Usa sa mga maing laki ni si Perlisa kontratista ha. Oh, kuan man kana na ang reporter sa pamantalaan sa una. The Freeman. So appeal ni sa I imong think she will be in the PIO. PIO. Yeah, working with Ruben Sarah, ako ang head sa kuan. Kay kami gud magtan-aw mi, maningkamot mi og mahinaot mi nga malampos unta si Pam. Nya usa gud anay nga malampos kay imong team ayo gyud. Mantigo. Yeah, ako ginang gipili attorney mo bitaw na katong initial team na core team na ako nga gusto mo sulod no. Ito mga taga may isog wa gito na ako Nya siguro ano to. entertain. Yeah, ang imong team ayo kamo mo serbisyo dunay kasing-kasing sa mga subuan ng labos tanan dili lalay. Ha? Qualification no nga dili lalay. Di ta nang lalay. Kung silang giingnan nga our faith should always be on the ground, humble lang gyud ta, kani ato pa ni revision ni. Kay kana kung lalay gud madaot ana. Daot yun attorney. Ako ginang gitarong ug pili sila no nga akong chief of staff, si Aldwin Emphasis, has been serving the municipality of Danao as a consultant. Ang iyang expertise is kind of mga development council, kuan sa na siya sociologist, very good background. If tanaw ka sa akong mga team, wala gyud mga humble and simple ra gyud. Nya way background niya kanang nakonbiktog sa Digan Bayan. Sigurado. Unya, they're very qualified no for their position also. Unya, mo ni ako nang kay kami concern kay minimo kay lampos gud ka. Unya kini mga tao. Kasabot ko. Unya gusto mga tao nga mo successful gyud ka sa imong panggobyerno. So man concern po kinsa man imong gipanudlo, way lalay ining imong gipanudlo no. Wala gud sa Attorney Gilay, nay usa ka lalay sa Attorney Gilay isinis sa Attorney Gilay also legal counsel na siya sa Danao municipality, so he'll be taking our as a provincial legal. Okay. Kunya, attorney, ang nasad behind me is the business sector. Okay, Now, I've been appearing and I will be also part of the Cebu Chamber of Commerce to na ilang launching sa ilang business month later, no? So, they've been very supportive. And yeah, so, mga business sector, I've been meeting them already. Okay, so doon na kay qualification ni panudlo kini mga department heads ha, of course, mga alter ego man sa gobernador, ikaw doon na kay imong kaugalingon ng team unya ang imong mga department heads magtudlo gyud kag imong kaugalingon sab nga dunay ka qualification nga number 1 nga ako ika-suggest nga dili gyud lalay. Dili gyud lalay. Number 1. Di gyud na pwedeng lalay na ako, mo gini akong kontra. Kana nindot na kay mo gini pinaka-importante. Og kini ni ang pagpadagan unya no, labi na kining ato nang undangon ning pabayad sa uwiwi ug pupo diha sa terminal. Kaya attorney, we're working on it already. Og uban pa gamay la ako ipadayon ng pangutana humalamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong balikan may galas Governor Pam balik 4 mga sukit tigpaminaw no sa atong pagpagiginabi karon nga buntaga. Kay importante magod nya kanang mga formula nga ma-successful siya sa iyang pamunuan, kamao siya, ang iyang team kamao, unya dili pod lalay. Mo na importante no nga kanang dai kasing-kasing sa pagserbisyo para sa mga tao. No kana basta sincere lang ang tinguha. Kuan man gyud okay man gyud no. So karon unahon na to. First 100 days. Tan-aw nako kini bang usa sa mga issues batay tagsaon tanan sa ni. Kini bang ang mga probinsya, taga-probinsya kana baya sila Governor Pam no. Ako isip kana na ang naibaw mo gyud ko unsay kinabuhi sa probinsya. Dili gid lalim na nga muanhin sa syudad usahay mamaylo pa nagplite. Mamaylo pa nagplite unya kana bitong usos probinsya na nga inig-anhi hapit-hapiton ang daghan anak kay tungod sa plite unya human maingon pa kaning silingan nya madto kag molugsong kasugbo o di ay kon paliho ko ipadana ang daghay padaba. Muna nga di lalim abot mo sa terminal pabayaron pa kag uwi ug pupo dito. Kuan gyud na siya. Matangtang na to sa first 100 days nimo. Yes, attorney, expect consider it done. Okay. Na nagali mga donors nga mo renovate sa toilets. Okay, ayo. We're looking into it na gyud. So imagine na pwede man di ay. Pwede. Yeah, so kung naay lounge nga pabayran, para sa Ayala ba na ay lounge nga pwede mo bayad ka. But available premium gid siya. Pero available ang dili premium or naay option ang tao. Okay sige. So first 100 days kana na anggon mo. Malipay ta na mahigala. O pakpak tanan na pita.
wala na bayad. Oh. Grabe, yung humanitarian naman unta na oy. Oh. Man gyud nga. Bitaw, Pwede grabe, gyud ha? na attorney niya. Daghan sad kaayo kanang kana bitong mo ato ka sa tourist area like Moalboal, no? Oh. Daghan kay mga taxes bayaran. Oh. Isud nimo. That's why ang ato ang tourism diri sa Cebu ubos yun kaayo. Nay data na abot na mo 18% down. Yang muna na lang tag nahimo. We're losing tourists to kuan ko no to Vietnam. Unya say di na mo ani diri diretso na sa Bohol. So kinanglan tan-awon sa gyud nato kana bitaw mga fees bitaw mga unnecessary fees. Oo. Nga pabayran. Okay, balik sa tas terminal no. So okay, ato dito consider nga okay na. Kana pong pag-drop off sa terminal kini ang mga tao ni mismo taga probinsya man Yeah, lagi. tagaan kag ticket mas mahal pa nga to mag-drop off kag pasahero sa terminal South Bus Terminal or North Bus Terminal kontra sa mo drop off kag pasahero sa pantalan. 10 pesos sa pantalan mo suod ka mag-drop off kag pasahero. But sa terminal 20. Sa may itong buhaton ani. Grabe na. Attorney amo na siyang kuan na assign ana. Okay. Nga ato ng wad no. Oo. Kana siya nga unnecessary nga. Grabing business mag-ayo ang pamagi. Tanan gyud sa probinsya attorney kada lihok nimo pabayron ka. Oo. Basta maligo kag dagat mo albual pabayron ka. Grabe, Mura ha? pag your nickel and dime mo tawag na nila no nga tanan na lang lihok pabayron ka. You know, it reflects the kind of leadership that we have ba. Kada lihok gasto, kada lihok bayad. Oo. Ano man wala lang yung serbisyo para sa katawhan. Oo. Muna attorney kana attorney consider it done. Okay. Na amo dyan ang trabahoon. Okay, salamat kayo. Alita sa healthcare, no? Kay una-una kini gyud sa probinsya, ako na interview si attorney Jimbo Borgonya ba. Ingon siya nga pida ko no. Dinis kahanginan ako na interview ingon siya nga usa sa mga rason na sa iyang igagaw na unay day sa in town nga dito sa probinsya namatay sa provincial hospital. Yeah. Kay kini ni ang wa may capacity atong provincial hospital ultimo gapas og mga kuha naman matud pa niya nga pait gyud kayo. So kini atol niya sa imong panggobyerno unsa may atong mahitabo ani gyud kini atong mga healthcare. Natay tambal, natay doktor. Yes, attorney, no, actually as early as now daghan ng pledge. Og na ay unsa na mobile clinic na Okay. ni pledge og mobile clinic now. We're working on a sea ambulance no na signing pledge. So ato nang lantawon unya we were looking at the systems of PhilHealth ba. Okay. It looks like mismanaged should kayo atong healthcare system. Kay naa man day budget. Okay. Dako mag-budget. Ug nganong wala ni ma-implement nga kani mga programs sa PhilHealth nga makatabang kay katawhan. Ug ngano nga pwede sa ubang probinsya og diri sa atoa. So amo na nakahinabi na ang consultant dito sa Consultant Kidarat. Hinumdum ka wala to sila bayad dito no. Cashless ang ilahang healthcare. So amo nang gisigig meetingan karon ug unsaon na namo pagpamaagi no nga ato yung ma-improve ang atong healthcare doable gid attorney. So tinuod lang kay naaman ang funds we were looking at it bitaw. Oo. Kuan lang gid implementation wala lang gid gitagaag pagtagad. Okay. Kay the money is there. Oo. Ang ilaha de na attorney no nga na sila program nga kanang di ba numdum ka sa unan ko primary barangay healthcare kanang primary healthcare nga naa man day testing, blood testing, sugar kanang available man day na. You can do that and then bayra na wala bayad. Ang PhilHealth mo kuan mo subsidize ana. So ating para ng sistema na nga yes, attorney, we're really into that no. As I'm lucky kaya nga akong daughter is a public health expert, so that's why we just need consultants to help us look into the process sa gobyerno para ma-combine na to ba ang proseso. So naagid wala so lang at least naka-istorya na mo sa Consultant Kidarat. Yes, okay. Panahon ni Davide, okay man andagan sa hospital. Matud pa sa kunhibaw-an. Yes, doon ay mga experts, doon ay mga doktor. In fact, doon ay mga doctors gani nga nag-post na sila nga luoy kay pag-abot ni Gwen gipangtangtang ang mga doktor. Yes, correct. Unya gihimos lang kontraktual. No? Unya daghang kay post available ha. If we're not mistaken, mga 130 post from mga doctors nga wala gi-fill up. Oo. So kung mauto nga sa laing aspect imong himuon pod but sa healthcare wa kay plano nga katong katong mga expert pananglitan nga nitabang ni David at the time nga kuha na to pod. Nakita na ko no mo na naging og law of attraction no kasi I've been already thinking about Dr. Katan.
Okay. Remember mo na siya kanang healthcare. Oo. Kuan ni in charge ni David. Nakita mi gahapon sa kato akong giatinan na niingon siya nga mutabang gid ko. If you need me anytime, just call me. He's willing to give out his expertise. Oo. And I met so many doctors also yesterday. Niya na sila, so they're really willing to help now. Oo. More than ever. So I think pag sugod na 200 days no, kung wa pa ma-set up, we will do mga medical missions good. We'll ask these doctors to do medical missions, and if possible unahon gyud na nato kato akong giingon na mobile clinic. Okay. Ngay mo atos mga barangay. Oo. So na naman signing pledge ana, so we're just consolidating ron, Oo. attorney. Oo. By June ato nang i-consolidate para iglingkod nato mahan ay nagyud na natong tarong. But it's doable gyud. Kini ni ang Kaya hasta gyud tong buhaton. si ambulance basi maghimo po nato, no? Oo, nanay ni pledge anang si ambulance kumisik usa lang una sugod lang ta pilot lang ta sa Danao Camotes. Oo. Kaya ato ba nga ang mga hospitals kay maabot gud sa Suto gud ang linya Suto. Wala na. Maabot tag 40 ka gud. Wala magud tay kuan attorney primary healthcare. Oo. Kung makita na ang kanang mga diabetes, kanang Oo. high blood, dili na mo complicate. Oo. Kay na contain naman nimo siya, Oo. barangay level or municipal level lang, take care na nimo, di na mo complicate, so dili na mapuno ang Soto. Soto, Kung ato oo. nang ayuson diri pa barangay level pa lang. Atangan dito danay. At imano na Oo. na kay high blood and diabetes table center lang Oo. para hataglas mga tambal. Oo. Di na mo complicate og dagkong mga sakit kung maatiman nimo in the barangay level. Oo. But the thing is ang kanang mga barangay healthcare workers gigamit man gud pammulitika. Oo. Wala gyud na nila gagamit in the real sense sa ilang untang angay buhaton. Oo. So ato na silang kuan ato ni ato ginas lang utilize sa ato mga healthcare programs. Ato mga provincial hospitals, mga district hospitals ito ma-activate gyud nato Ma-activate yun Oo. na ato niya. Okay, kay mo na kuan gyud sa mga tao limang kagway gapas dito sa hospital. Naagid attorney, think about this. Ngano bang probinsya na ay mga resources, nganong kita wala? Oo. So it's really nga na ay may budget. Oo. Unya ka na ilang tawag universal healthcare sa the policy is there. Wala lang gyud gi-implement. Wala kita gaig prioridad, plain and simple. Walay prioridad. Oo. Si Gwen maingon sa nga na ay 6 billion cash kuno ang probinsya pero ang budget karong tuiga is 25 billion. Yeah. So burot ka ang budget pero ay kwarta. exactly. 6 billion ra may naa. Oo, Iyang budget 25 billion. So dunay kuan na problema. Now, Mabitaw na. discrepancy. That's why we want to look at the papers as early as June 20 unta, no? Okay, para we can do measures ba unsa una tinuod ba gyud na unsay ka matuuran. Ang problema man gud ana nila puro propaganda. Oh. Importante mo gud ang leader, ikaw may gisaligan karon, ikaw may muhimo sa mga priority, no? Transparent gud unta attorney. Ang problema man gud ani nga administrasyon, wala accountability, wala transparency. Muna in my governance, I will advocate for transparency. Everything makita ipakita gyud. Mo bitaw na nga usa sa nasa akong istorya nimo karon ang sitwasyon karon namo nga gilisod-lisod sa among transition kay that's transparency. Wa ko nagtago-tago kay ba ang katawhan nga gilisod-lisod gihapon karon. Okay, mas maayo pod unya inigabot unya sa imong administrasyon gusto may nga transparency na og hasta gani ang provincial board among kuanon sila kay panahon wa man ko ka lahi man gud sa Cebu City live ng ilang sa ilang council sa province dili na live sa Facebook. Nag-live lang sila ngadtong panahon ako isot sa kulom ron nga ilang gustong pakauwawan nila sa Burgonya mao to nag-live sila nga complete sit up ang ilang kuan para man live. So karon na sugda naman live na ta sa sunod. Magsugda nila kuan I go for transparency. They should go for transparency also, di ba? Yeah. So you can only admire the guy for being, transparent and being open, no? But probably they're not used to it because they're used to secrecy and propaganda. So kung transparency bisag ikaw na sa executive department pero mananghid binimo mo daan nga pwede kami sa DYHP maka live Facebook may labi na kung kinini ang mag-session to dito ang problema attorney. Provincial board. Anytime you're free mo adto mo sa Capitol. Kung na ako okay ra gyud ko attorney. Okay, mao ni sa healthcare nato nga aspect, no? Kay importante once matubag nato ng kuan sa mga tao, at least sa mga tao maka-feel ba nga niya gid me. Doable attorney. This I can say mismanage ang healthcare sa probinsya sa Sugbo. Karon nga nakita na nako na istorya na nako ang national agencies makita nato mismanage gyud. So we have to manage it well.
follow sa policy sa national ug dili maghimo og atuang kaugalingon diri. Oh. You know, we have to abide by the policies of national. There's no reason nganong dili mo succeed ug there's no reason nganong mag-antos ang katawhan. Oh. Now, atong tangkalo na sa imo nag-ingon ang suroy-suroy dako gasto tana o kanang pasigarbo perti dako millions ang gasto. Sus, attorney, 255 million, no? Oh. Ang kuana na ang ilahang giingon sa akong transition team, no, from what they heard, na ay ordinance day anang pasigarbo. So we have to look at it. Unsaon na to pag-repel, unsaon na to pag-change ana nga balaod nga atong mausab ba nga di na madayon unta ang kani kay August na ra ba? Oo. Yan na namang budget ana. Prepared naman ya ordinansa man di ini. Ang priority ba no nga ala suroy, pasigarbo, ang mga hospital wa. Mo lagi So na. atong ibaylo. Mo gyud attorney, sus mo gyud na niya ang akong mga transition team dito sa Kapitolyo, no, nga it's not what it seems it is, no, sa guwa tan-aw nimo. That's what this administration is all about. It's showy. Puro propaganda. Tan-aw nimo nindot pero di ay to ang mga tao nag-antos. I was right all along during my campaign. Na nakita jud nato nga puro ra gyud ni pakitang tao. Plastic ba? Oo. So kining sinulog sa Cebu City para sa ninyo mo ni atong suportaran. Yeah, para na ako attorney, but since na ay ordinance, so ma-implement yun ni siya next year na gyud sa kuan na gyud. But karon ngayon na may kuno ni budget, no, so but we will look into it unsaon ni, but we're looking at siguro kung naagyon na di gyud na mo matangtang, no, or di na mo ma-change ang law ana basin by district na lang siguro within the district. District compete within the district kung kisay makadaog mo apong ipada sa sinulog nya kanang component cities lain sa na sila nga competition. Because think about it, how can a third class municipality compete with a component city? Mas daghan kog budget gud, so syempre ang makadaog ana Karkar, Toledo kanang mga dagkog yun, no, so they should compete among themselves. Unya ang kaning mga municipalities third class by district sila na ang mag-compete, so whoever wins there mo ipada sa sinulog. Kung in kaso lang yun wala tay mahimo aning karong pero tan-awon lang po ang possibility ana tungod kay kon magod ganon ang kung mahimo ang ato priorities kwarta ba kato yung basic services mo gyud na nga kanang budget na i-reallocate na siya sa healthcare. Kung makaya na mo attorney, but we will do our best. Okay. Now, depende sa mga board members. Unsa may pamaagi ani ron considering nga ang board majority nila kung doon naman gani uban nga kuan dili imo. Imo kana ikaw ra usa unya ang provincial board dili imo. Unsa may pamaagi nimo ani ron? Kami sa among ako sa akong kabahin, ako sa gipanawagan nga basta kay plano, programa para sa mga pobre ayaw babagi. Mo na ako kuan dire. Pero sa imong kabahin, unsa man nimo ni pamaagi ni ron, nakay plano maayo, pero mobabag sila panalitan. Ako attorney, I always believe no nga the hand that reaches out always touches. So mo reach out jud ko nila as much as I can. I will be humble enough, no, to talk to them and be with them, no. I'm always there for them. But then I hope they will allow me to. Ako ginang paningkamuton nga tamas ginawa na mo reach out ko nila. And hopefully unta anything that pertains healthcare ilahatag yung kuanon kay ilahatag yung tabangan ko. Kay di man sila answerable na ako attorney, they answerable to the people. So kung mga tao po nila na. So ang mga tao nila kay transparent naman taron. Kung di na nila buhaton alang sa katawan, I have no choice but to tell the people. Niining mga board members nga mga nidaog, tan-aw nimo usa sa ako nakita nga kanana sa akong interview kini si attorney Ulinsino dili din siya endorsed by One Cebu pero nidaog siya. Na interview na ko sa kanginan unya ako to sa giinan nga ug panalitan na programa ang gobernador nga para sa kayuhan sa mga tao willing baka mo support nitando to pero kung sino ra pod unya nigbuting ana ug babagan yung medyo maproblema ka kinsa ba kay ma-count nato diha nga mga board members sa imong tan-aw nga at least mo dapig sa katawhan, no, dili mo dapig sa silang politika. Okay, Governor Pam, na interview nako to si attorney Olinsino, murag nakita po nako nga medyo kuan siya, abot ba ko masayo pa pero kung paminaw nga
murag sincero sad siya ba? Yeah. No? So panalitan makatabang ni sa attorney Sino nimo nga naay mga ipasar nga kuan kay liso ba nga ako na huna magud ikaw gobernador bisag pa kung sa imong plano nga nindot ug way mo pasar dito resolusyon. Way mo sponsor og kuan kay tungod dili imo ang tibuok. So karon ni si attorney Sino posibleng makatabang nimo. Karon ig voting ron. Ang problema ini unsa man nimo kaya nimong ma-reach out sila nga para sa kaayuhan butar mo. You know, actually looking at them ba, I know some of them I said personally, no? Sensible man gyud sila. Oh. But at this point, napamanggod Oo. ang current, kaya napamanggod nagdominar. So I'm sure they will be a different personality when that certain person who's been very abusive, naapa, and very controlling, naapa, di pa gyud na sila kahunat. So you are But hopeful nga by the time you I am very take over, hopeful. okay na, mabali na po I'm gamay. very hopeful because as I've said, I want to empower them. I don't want to overpower them. Oh. So I'm sure mausap pa na attorney no, I'm sure ang ilang timpla pa diha or ang ilang mausap pa na napag yun ay changes. I'm very positive about that. That's why in my column today I give them the good news. Nindot kayo imong column attorney. O na mo'y good news nga napo mo'y panahon you redeem yourselves. Yeah. I like that. Mo chance. Bitaw na ako'y point na imong gisulti kong spineless. You were talking about spineless. Sa magod ka ng spineless, that's an effect of an abusive behavior ba. So of somebody who's controlling bitaw and manipulative. So kung i-control kag maayo, yun na being spineless. That's why I said I want to empower them and I'm sure they will be empowered. Yeah. Okay. So kini pasigarbo Sugbo din nato tagaag priority pero i-review ni kay dunay ordinance. Unya tan-aw ni nga kuan kay doon na rabay ako nahibaw-an asa tong ubang mga mayor dito murag nabugulbol po sila ng pasigarbo sa una pagid sa mga estudyante papilon o pagawas magkaway-kaway ana sila. Karon ako nakibaw nga kuan gyud kay na sa inconvenience kay na sa mga mayor di ay kaning pasigarbo kay I've talked to some already. Na orita sa business nga sektor kay doon na po tanhibaw-an nga doon ay mga gahapon doon ako na-meet dito nga dahil na problema ba kay gukuron lagi sila ani nya murag doon na bay pangayoon or unsa ba so kani so ikaw sa imong panggobyerno business friendly ka gyud. Oh yes, gusto yun ako na ease of doing business in the province of Cebu. Kung ato nang malesen ang bureaucracy, ato nang that's my goal yun. Nga easy bitaw ang pagbihimo og negosyo sa probinsya sa Cebu ug kanang mga taxes ato sa nang reviewhon nganong tag-as kaayo. And I'm sure nga sa akong panahon walay increase of taxes definitely. Okay. Kini mga contracts po nato, kining kware. Kana gyud attorney, that's something that we have to look into. Pero para nako di man ko anti-query, ang ako lang na you follow kung unsay mga requirements or policies as long as you can comply that's okay. Dili sa ingon nga basta mo na dili gyud kuan ha kanang serbisyo ko dili negosyo. Oh yes. Kay so kay usudlan tanan gyud negosyo na la. Serbisyo dili dominance. Okay, napailain kini ni ang MCWD kining province mangod nakig sabot ni sila sa Ayala sa una. Ang palit ang ilang baligya sa tubig dito sa kuan MCWD 25 cubic per meter no. Unya pagkaman hantod pa ni sa 2035 pa unta ni nga maong contract. Giputol ni Gwen. So pagputol niya iyang gikasabot lahi na pod dili na Ayala o gibaligya na hinuon sa MCWD og 60. Ni mahal na noon. So actually mahal ni tubig na to ron tungod adto. Imbes kay mo barato ni mahal. Ambot nga nun iyang giputol tong kontratahan nga barato, ningita sag mahal na noon. So pag mahal, unsa man na sa MCWD, og ilang ibaligya balik o barato mahitabo ana mabankrupt ang MCWD. Mopadong tag privatization. Pwede man ang ma-review nimo unya pohon? Yes, attorney, actually nag-meeting namin sa taga MCWD no, and then we already heard their side, but the way I look at it, good sustainable. Yeah, dili. Good sustainable unya kay tungod sa desalinization, mahal man gud na. Una mo mahal ang tubig ba. So, mon tan-awon gyud ni usa gyud ni kabutang tan-aw nato. Kuan kayo negosyo. Negosyo desalination nga kuan no. Negosyo, I think they want it to be privatized. Basig na anay kasabot wa ta kabaw. No, but that's something that we have to look into, attorney. But thank you for bringing it up. Kay mo na importante nga makuan sa nato. Yeah. Unya kining daghaning mga daghan mga businesses nga gipangsudlan ana. So sa imong panahon dili ta maka-expect ana nga no attorney no agi serbisyo ra ni ako away negosyo di man sa ko negosyante. Ambot ngano ni nga you know the role of a governor is to look after the welfare. Kini ako bagi akong gisagol-sagol katawanan akong komentaryo kay aron ba nga
ang mga tao makakuan sad sila ana di sa maburing maminaw ba. Mo akong punto sa una ba nga ang pantalan gamas gamay og bayranan mag drop off kag pasayro dito imong parinti mo drop off dito 10 la. Ang terminal 20. Unya kanana ang umuapil ni siyang siguin mo apil sa kabutang mamahal mahinoon. Nakuyawan gani ko nga nangayo siya og lingkuranan sa board sa Sisilex. Duha ka mo gigit ngayo. Yeah, I heard about it. Oh, ikaw ay mo mahal na makapon ni atong bayranan. Nigagil tos tulay. Isus Ginoo ko. Mabalaka ko niya ko nasi apilan. Mura mahal mahinoon niya mura pagka so karon kining si Silex nagkapangayo siya og duha ka lingkuranan para sa board sa province ko no. Unya amot usay nahitabo ta sa Silex. I think that has to be reviewed also. Attorney no kana, but you know that's her pattern of behavior, you know, meddling, manghilabot nga dili man taangay. You know, just stick and stay focused to your goal as a public servant. Na ang interest good sa publiko imuhang lantawon, dili ka ng mga negosyo. Of course, you need to get revenue for the province also. But not kanang imo na lang in-nickel on dime ang tanang tao ginagmay pabayran hastang sana CR pabayran tanan na lang pabayran. Now ang 93-1 unsa may inyong plano ani kay ang uban next na namin ni Mayor Archival ana ako ang good attorney which I've been very vocal before nga dapat i-honor na to kung unsa to'y prior agreement between a governor and a mayor which was Mayor Tommy and Governor Davide. No, I would stick to that argument. This is another panghilabot bitaw pang-controlling and you know behavior ba nga manghilabtan man na nimong nga naa na may agreement sa usa prior agreement, di ba? Ako I would honor that one. Now I have to respect social justice. Okay, ang Kapitolyo ibalhin sa Balamban? No way, attorney. Di jud ko ana. You know, kabaw ba ka nga nanay almost 1 billion ko diha kanang appropriation para sa kana nga unsa na Kapitolyo pero anong imo mang ibutang ang kwarta diha nga pwede mo na nimo gamiton sa healthcare. Unsa may purpose nga maay pa man kay atong Kapitolyo diha? Ano maghimo magyud dito kuan Kapitolyo? Unnecessary. Nya mo drain lang na sa budget. Okay. Nya kining 1.2 billion nga budget panalitan kay ilamang ipasar nga pinaspasa gyud nga basin unya og maluing Ginoo maminaw taon ning mga board members kay hantod karon ibalik na sa kangguen basin unta og dili na makunaonas guwen nga iyang ibalik nga to kay until June 30 mo na mo siya kanang samtang naa sa diha ba imbis kay mamutos na siya kasi di pa masyad panghilabot hanging on to power. So panalitag ibalik niya yung 1.2 by Monday mag-atang sad may ani kada Lunes mag-atang may kay basig ibalik. Yeah, dapat ang mga tao ang katauhan gyud no mag-atang gyud ana kay kwarta man na nato. Og panalitan dili ni madayon og panalitan madutlan sila nga di nang madayon kay nagbantay mga tao. Ikaw na may mo decide ani sa imong panahon na unsa may itong priority aning 1.2 nga supplemental budget. Of course, attorney no as akong priority projects ang healthcare good. We have to save lives. Unsa mo na nato nang sitang panguliktag kwarta nangamatay ang mga tao sa probinsya. We have to protect mga tao din taon kinabuhi sa katauhan mo na itong prioridad ang healthcare and healthcare good ang key para makasalbar ta. Kay mas infrastructure ba ni basin na yung mga kontraktor nagpaamot na ani. Ato ginang bantayan attorney. Tabangi ko ninyong bantayan na. But kung ako ginang aning kamuton nga mabutang na nanta na nga budget sa prioridad gyud ang kalawa ang healthcare nato. Unya unsa man kay katurbang usas tubag ni Glinsuko ani nga ipa-renovate ang opisina ni Olinsino og opisina ni kinini ang Sanchez nga bag-ong kuan ron. Napa mga mga opisina diha good nga pwede pa gyud magamit. Ako I will not spend money to renovate my office no. Kung unsay naa diha di mura na ako simple. Unsa may sa pikas nga bahin kining kay ang imo ra bang oras no na kay daghang pa mga meetings karon unya ni sinyas to imong staff kining do na daw ko nitag 20 pesos nga bayranan sa pantalan. Unsa man ni atong i-review ni Agapel? Yes, attorney, ato nang tanaw. Ito sa probinsya? Okay. I think that's in our list already. Nya doon na pa'y ambulansya, matod pa nga, doon na ambulance, nga mobayad pa kag pagasolina, gikan sa lungsod, aron mudagan. Mao lagi no. Unsa may ka sulti ani? Ano man unta nga naman ay budget.
Sa national, sabi sa PhilHealth. Apil man na ang maintenance sa ambulansya. Review tani. Ato nang tanawon sa attorney. Kay liman ka nag masakiton, matabang sa masakiton niya human to, pabayron pagka dili mo dagang ambulans ug kay paggasolina. Wala driver. Oh. Ang uban wala mili driver, way gasolina na ambulansya pero way gasolina, way driver pa. So appeal na to ni nga atong i-review pohon. Yes, Oo. attorney. Okay, so kining mga Consider it done. Oh, sige, kay importante kini unya kwan. Ang Apo Cement, naunsa man tong problema nila? Now, that's also one thing that we have to look into. Kaya naman to siya cease and desist order, ana. Oo. Good for 30 days. I will review it also, attorney. Crucial na siya, attorney, ha, kay 3,000 families ang involved, ana. Jobless kung masirado na. But as long as they comply with requirements, no, environmental auditing and ECC compliance sila. So, there's no reason nga nung ipadayo na ang cease and desist order niya. Doon na may nag-text na ko diri nga unsa man kuno na tinuod ba nang ang Kapitolyo hantod karon ang agency nga MEMS kang Glinsuko mana i-review po ng appeal. Unsa man ni tinuod ba kaning kuan na may chat na ko god. Maayo. Ato nang natawon, attorney. Ato nang pagkatan-awon, wa pa ko di ko aware ana. Oo. Kanang nga agency. Mao ba kay kung Unsa man vice na siya? governor ka niya Kuan bitaw no, conflict of interest, no. mao may nag-text na ko god Kuan wala na siya kay. unsa man na human resource company or Murag sa unsa man ni Ken? security agency? Agency no sa kuan. I Murag sa janitorial. Janitorial. Oo. Okay. Oh. Bitaw. Sige, attorney, I will have it reviewed. Kaya na mo nag-text na ko god niya. Mura man og unay-unay na lang. Kaya may na usay maminaw magitas katawhan ba? Kaya Oo. na mo gina sila ni bawaan nga wa ta kabaw. Manpower services ko no. Okay. Nga, so sa to pa ikaw may board member o vice governor kanya human imo na yung kontrata to dito. Di ba mura sana siya ko ano? Oo. Conflict of interest. Oo. Karon atong ipaila kadali to imong anak be kay doktora man to. I think it's Asa man to yung anak? important also. Na ba to? It's important also. Okay, ang sige, ikuan sa kuandong. Aman to si haman si ko napa diha kay atong adira ato balingkoron pikas dili lingkuranan kay si doktora. Okay, nga makatabang ni sa atong healthcare sa atong probinsya. Palihog ko kay sa atong microphone usa kay. Sige. Kay atong kanon, no? Ato sang ila-ilahon ni si Dr. Elise Nicole Catalan. Unya, nag-study man ni sa Harvard mga higala. Ato ning at ilahon ta ni kadali ha kay di ba man ta nga kuan kay ni si Governor Pam karon unya kanana ang busy na mo kay gobernador na ko ni nya hapit sa itong istasyon pagtagad Miguela okay na ba atong balikan mga kagalaan kay kini ni ang kuan man sa din niya background mga suking tigpaminaw ato ilahon sa ni mga higala kay para nga kuan sa nato nya makatabang ni sa panggobyerno des Kapitolyo labi na atong di focus on ang sa healthcare no kay dito ko sa gawas nasod gabi kay konsul sa healthcare kita din mapabayaan na hinon tong healthcare mga suking tigpaminaw so okay atong pagtagad mahigala okay na dong sige balik na dong sige dok mayong buntag nimo dok unsa may akong tawag nimo dok may buntag atin your Nikki lang. Nikki pero imong tinuod niyan Elise Nicole. Okay. So, asa man ka nag-graduate of medicine? So, diri ko sa Cebu. Cebu? Cebu Doctors ko nag-med school. Oo. Sa Philippine General Hospital ko sa PGH ko nag-internship. Okay. And after ato, nilargan ako sa States. Dito ko nag-Masters of Public Health sa Icahn School of Medicine at Mount Sinai. Nag-Johns Hopkins po ko na Masters of Healthcare Management and then nagtiwas ko sa Harvard for kanang leadership in medicine. Maayong background, no? Okay. Nindot. Impressive kayo, no? Kining imong pre-med nimo nga course unsa man? Nursing. Nursing. License ko nurse o doctor actively. Diri ka sa eskwelahan Cebu, unsang eskwelahan na? Cebu, diri na Cebu Doctors? Silingan. Okay, so nya diha ka nagmedicine sad, no? Pero naka-intern ka dito sa PGH sa to pa expose ka sa masa? Grabe ka. So nag-CCMC sad ko pag CCMC? na mo nakaagi sa CCMC. Grabe mong panganakay o pagbantay dito sa so expose ka sa mga pobre gyud, no? Og kuan sa part sa amo sa PGH kay kanang ipadasad mi dito sa Cavite. Kanang rural ug urban na medicine sumaagi pud mi ana. Atong problema sa probinsya ron kini healthcare so makatabang ka ani. Kaayo mo na akong plano pud kanang attorneys especially na public health akong background di kini siya known bitaw mo tanon sa specialty nimo asa imong clinic. But actually I'm more on kanang population based ni siya na pagtagad bitaw. Okay. Now kining abi nimo dako kay challenge sa kana na ang administration sa imong mama kay kini ni ang parihabe ni Presidente Duterte ba nga
okay to yung pamunuan. Sus, na timing na i-COVID. Huwag pa to COVID, mas daghan pa to sa accomplishment. Di ba na COVID man? Pero daghan ka po sa accomplishment, ha? Lahat magani karon noon nga way COVID, pero na tunga-tunga na lang sa iyang termino ni BBM, wa may Clarex gani hinoon eh. Pero kana na ang karon sa imong mama, naglingkod niya ni ate, monkeypox. More dako ning problemahan na to. So unsa may atong unsa din ning monkeypox, Dok? Mas may nang ma-educate na to itong mga tao be. So kaning monkeypox actually tataod na ni siya. First yun siya nakita na kuan sa Denmark in 1958. Sa monkey na nila nakitaan. Per first recorded na tao na nasakit ani sa Congo, if I'm not mistaken, 1970. Okay. Pero kani siya murag ni outbreak ni siya sa ato 2022. Okay. And then karon sporadically makakita ta na adiri sa ato dagko kay news. Actually per ang ato lang pod kanang ang nakalain ni sa COVID di kay siya ani kapaspas mo takod. Okay. Per makatakod. The important thing mahinumduman na to kuan siya kanang close contact kana direct contact sa kana na ay infected na person ba. Kana siya magbutoy-butoy ro ba no? Magbutoy-butoy na siya. Unsa man mahilantan ka ni magkuan kana? Mahilantan ka una flu-like symptoms and mohilan na una before ka mo kanang unsa ni gawas tong mga butoy-butoy. Pero ang ato lang di sa takin ang pinaka-importante jud na makabala ka ta sa kaning dali matakdan ani katong mga immunocompromised. Katong mga tiguang, atong kanang nag-inom og kanang mga tambal sa kanang kuan respiratory, may nana. Dili isa kanang nag-immuno kanang compromised na mga tao, tiguang mga bata under 1 years old, kana mo na atong kagulaan na kaayo og actually naasa ni katong sa Spain 2022 about 595 ato no na mga nakita nila dito 95% ato were found men having sex with men. Also to na ilang nakita na happen ana. So possible mo na as mentioned mas dali maigo ang kaning mga immunocompromised kay and kuan. Kay karon mo challenge ni si mo mama, naglingkod niya. Kini ni ang mo ni to nga tubangon, no? Monkeypox. So kini niya in fact no na mga report nga do na nay konfirmo honon sa Talisay day Mandawi nga report so medyo kuan unsa man ni aron di ta matakdan ani. So ang kani ato Attorney Phil kanang kuan lang jud kanang basic kanang daily hygiene, hugas tag kamot, avoid tag kanang crowded kay na places. Also kanang if naatay na batikdan na lain natog pamati no, instead of taguon maayo to mo pa-check up taday especially kung naa rash. And those kanang and then kung suspected then maayo jud mo isolate from there. So mag-quarantine na punta ng kalakiha? Not like at this rate, not likely. But isa ko ganahan ng mga tao mahadlok or kana bitong mabala ka og sobra. I mean ako we have to be vigilant and we have to be guarded. We have to keep healthy. Mo na ang one part sa messaging na ma-miss out bitaw na saktong kaon, saktong tulog, saktong pagkuan sa atong immune system na to, kinalang big-on. Correct. So typically ang ilang giingon sa kaning literature bitaw na kung himsog lang tawa kay lain sakit, walay lain comorbidities, di ka immunocompromised, actually mo agi ra jud sa niya viral mo agi ra ni siya self maayo ra ka. Ang problema lang ta kung naa kay lain na sakit, immunocompromised, mo na sila likely na mas magrabi-rabi. So ngano mag tao na putag face mask na po ani? Ang akong advice ana best to katong mga immunocompromised o katong mga tiguang mga mao na siya, but generally ni look up sa noon sige buhat abroad wala may mandate pa na gikuan either CDC or WHO. So dili in a community setting wala pa advice ana for community masking. Dagko ara ba sa butoy-butoy no? Dako. Asam the picture do, nabagay picture da names, tanawa ko no names. Ipakita ko no names sa atong social media names. Nga picture sa butoy-butoy katong kuan bagi butoy-butoy sa kuan impacts. Grabe ha day. Igagaw ni siya sa smallpox. Okay. So ang kanis attorney ang ihang tambal ang treatment ani niya supportive na treatment og naay certain antiviral. So naaray dili pari atong COVID sa una na
kat-on pa jud taon sa siya, Oo. na natin agian ani atong mga infectious disease na sila treatment plans na for this. Okay, okay. So unsa may tambal ani pila man ka semana ta maka ug naa takdan ani panalitan i-isolate sa pila ka adlaw. So ang ilang gikuan sa literature 3 to 17 days, taas-taas na ang 21 days before mo gawas. So mo na siya ang incubation period. Igagaw na sa kanang sa una pagkabata na to nga dunay masakit nga nagbuti-butoy mo chicken pox ba to? Chicken O pox. igagaw na Mo na pareho na silang pamilya ha. Mo ning pamilya ha sila? So mahilantan ka anang kuan ano? Unya delikado nga og immunocompromised ka makamatay gyapon. Dili yun makamatay but mas lisod-lisod ang treatment niya. Mas mabanta, mas guarded ang iyang kuan. Sexually transmitted ni. So not officially said as kuan sexual but pwede magud from bodily fluids, similya, laway, kuan, dugo mo na siya ang kanang part sa Mura COVID yapon nga mo na magmasta. Kaya nag-istorya ang mga laway man lagpot na na. So kani siya kinanglan og close kanang prolonged contact. Na kanang dugay jud kita nag-ana ay naka taas-taas ang mabalhin sa imuha. Kanisang bagid-bagid kanang dugay na bagid-bagid na tuan jud kag dugo or na kay break sa imong skin integrity kana kuyaw-kuyaw po na, but generally kanang matabang man na proper hand washing kanang hygiene jud, hygiene. Sige sa tag-alcohol ani. Dada na pati alcohol na po naning kalakiha. Mayro. Grabiha no. So ikaw dako kag matabang ani unya sa administrasyon sa imong mama nga matabangan nimo sa pag-focus sa healthcare, no? Mo order. So, ako advisor, attorney. Bitaw. Kritik brief. Okay, mamay panginahanglan ba sa mga tao nga ang probinsya ba nga kuan problema ang healthcare magyud. Then ang uban pod nga mga kuan. And then I kuan ko kanang I also as a facilitator pod for all these daghan kitag experts, daghan kitag maayong doctor, world class sila to mga doctor, but it's just kanang getting them to help us bitaw pod and getting them care. They were shunned and shamed previously. So mo na karon na I'm here act as a bridge, as a link na matabangan na to atong healthcare system. Bitaw kay mura bitog it was very ironic at the time, especially during the COVID time, nga instead ang mga doctors nga atong they were the frontliners. And yet engaged. And yet despite the fact that they were the frontliners, sila lagi pakawawan pa sila hinoon medyo. Gikiya pa. So karon ato silang ibalik ang ilang kuan. Ug ganahan kay sila motabang po. No. At least ni padayag na sila ikaw doktor ko ka so imo nang circle. Padayag. They're very happy and they're very hopeful. So mo na ganahan kay sila. Doctors for PAM. Na Doctors for PAM. I was in a convention yesterday sa Philippine Heart Association and they were very supportive sa community-based bitaw na mga suggestions which we need kay actually ang nakaayo bitaw sa mga sakit if maabot lang na nato sa community level pa di man na magrabi ba. So kung matagad pa naan sa kuan community sa ato ang bukid-bukid mas maayo na sayo pa di bitaw maghuwat og kanang magrabi na. So ninot na siya kay expose man day ka no ako kag size aprebuyag lang para sa mama ba kung ipahutan na primero. So ikaw graduate kag nursing diri sa Sibodok, graduate kag medicine, unya imong internship diri sa CMC, so si expose ka sa mga pobre. Expose ka sa mga tao nya PGH pa, no? Philippine General Hospital dito kakita agi kag murag suto ko na. Bising suto ko na. Grabe ka dito. So ako nang gitan-aw nga so naa kay kasing-kasing ana naka-meet ka na mga tawhana. Siya si tigpalit nako sa una PGH may gamit. So kani maay kini siya mangumpra nako sa bangbang unsa to mga syringe, mga kailan na kay na siya kay mingon na makuha may gamit. Grabe no. Siya tigpalit siya mismo may palit. So pagkanto nimo sa US ka, pila ka tuig ka dito? Mga 7 years ko. So, nag-study ko dito, nitrabaho sa ko dito. So, related to public health. So, dako kag matabang para sa probinsya. So, mo siyang kuhaon nga imong kuan. Wala na ko yung sweldoan ni attorney. I have to bribe her. No, it's okay. It doesn't matter. Ako lang yun na mutabang lang yun me. Bitaw. Suspended. Kaya yan ba na? Orthopedic surgeon masad. Dr. Sad. Pwede man siyang buhion. Pero nindot nimo na eskwelahan dito sa kuno, Master of Public Health, no? Unsa ni Mount Sinai? Sa New York. Nya kini usab John Hopkins University. Dito gyapon sa US. Nya labaw tanan nagkadto ka sa Harvard Medical School.
She was employed in Singapore. Sa Singapore sa Actually, she got a national medal from the Singapore government for her work with COVID. Ito man siya dugay nagtrabaho. So ikaw ba ang imong circle niya kining nakas medicine nga kuan niya? Unsa may gibati nimo to panahon nga imong mama murag irok-irok na murag isbol kuan murag lockdown ni mama ba? Di na lang ko kuan lang tanaw lang ning kamot lang jud sad. Murag ilang sawayon hasta pag ganing kuan gani yung love. Unsa na lang. Anak man jud ang tao pero walang we will show results. Mamaning kamot lang pud humble lang simple we'll get there. 30 kadlaw gikan karon may 30 man. 30 kadlaw gikan karon mulingkod na imong mama as governor sa may mensahe niya. Ay big kalimti. Kay nabali na kay kani siya lami kay siya muluto mangunay jud sa balay sus karmi karon kami na nang nangatuan so they were here to support her 100%. Whatever she needs kay karon bitaw na feel nako sa pagkumpanya pagtuyok niya dili naman lang ni para iya good para sa tao naman good ni. So we're here for Cebu ana kita na mo iyang love for Cebu jud. So we love Cebu equally and we're here to support her. So muna. Okay, Governor Pam, unsay imong tungod sa time no nga kibaw ko busy kay ka. Unsay imong mensahe sa to mga igsuon nga naminaw na to karon? Unsay number 1, unsay mensahe nimo sa ni Vice Governor Glenn Soko o sa mga board members? Salamat kayo Attorney Rufil sa imong oportunidad gihatag nako rong buntaga og hinaot ko nga nag-look forward sa ko nga mo trabaho with Vice Governor Glenn Soko and the board members no. I hope you will give me a chance to get to know you and also that you'll get to know me so that we will have a harmonious relationship. Unsay mensahe nimo sa mga tao labi na kato nibutar nimo nga dakong expectation og nagampo sila nga successful gyud ka nga mo deliver ka og maserbisyoan gyud sila nimo. Dili ka ma-fail ining imong paningkamot. Daghan kay salamat sa inyong pagsalig diri kanako ug sa inyong pagbutar. Ako ginang gisud sa akong kasing-kasing nga utang kababuton ako kaninyo sa inyong paghatag na akong mandato ug maningkamot ko sa akong mahimo nga serbisyuhan tamo ug palihog lang padayon ug pangadji para kanako kay dili ni sayon akong gisudlan kay karon pa lang gilisod-lisod nako ug sigurado ko in the next 3 years lisod-lisoron ko. Pero sige lang, sa ingon ni Tatay Digong nako, kumbati lang day o higugmaa ang taga Cebu. So ako gini pagdayuno na akong paghigugma kaninyo. Ug daghang salamat. Unsay mensahe nimo ngadtong Governor Gwen Garcia? Ug ako naghinaot nga unta dili ko niya lisod-lisoron sa akong transition. Kay kana dili na makapikto nako kung di maapekto sa tibuok maka-affect sa tibuok probinsya sa Sugbo. So, hinaot ko nga mo cooperate siya sa atong transition para na ay continuity ang atong pagserbisyo sa katawhan. Og himua na dili para kanako, og himua na alang sa imong ligasiya para sa taga-probinsya sa Sugbo. Dunay 6 billion, ang budget ron 25 billion, burot kayo. Pero ang katong kwarta 6 billion ra. Budget 25 billion, could you just imagine that? So kini ang manang material kay ning 1.2 billion nga supplemental budget. Now kining 6 billion dapat gamiton para sa mga tao. Of course, dili ni pahigdaon lang sa bangko. Of course, attorney, muna gi-advise na namo kung naagali appropriation, gastuon gyud na para sa katawhan. Kay mo ay purpose ana gamiton dili tigumon. Nya patubuon na sa bangko unsa na tong kalakihan. Ani na may buhis, na may taxes, ibalik sa mga tao. Correct. Nya transparent lang ta. Correct. And accountable also. Sige, Governor Pam, kining wala ka pangutana, gawin pa kay dugang mensahe. Wala na, okay na. Daghang kayo salamat, attorney. Salamat kayo, mayang buntag. Ito mahigala, si Governor Pam Balicuatro atong nahinabi karong buntaga. Nilapas na sa itong oras sa 10:19 naman. Nagsige na itong sinyas itong iyang kuhan po, iyang staff. Ako pa itong patiktokon kadali. Ready na untas buhay kay mga mo partner. Pero matod pa doon na pa'y dugang mga kuan mga higala, no? So muna nga ito na sa itong pasalamatan mga kagalaan si Gobernador Pam Balicuatro mga sukintig paminaw. Okay, tatagay pagtagad sa basta mauro man mga higala. Usa na to nga paghinaot gyud niya okay na naa si Governor Pam Balicuatro mga kagalaan niya. Iyan team maayo. Iyan team kana na ang
Makamao, doon ay kasing-kasing labos tanan dili lalay. Mo gani importante aki. Kay kana mga lalay bida, wa gyud eh. Sakan skiniti po kang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok. Panamilit kaninyo pinagas pagingon. Sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ng Diyos. Mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.